This is Power 102.1 DYRYRFM. Left speaker. Check. Right speaker. Check. Mic. Check. Banging beats. Check. Here we go. FM sa RFM Muling magiging kumpleto sa RFM Ang transbahan sa'yo sa RFM Magiging iyong maaasahan Ang friends of music Ang friends of music Ang friends of music our lives, RFM. Danilo Prendeville Show, RFM. Ang musunod ng programa dinhi sa Power 102.1 DYRYRFM. Usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisibya. Walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala niining maong sibyanan. Dugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa tagdumala nining maong sibyanan. Power 102.1 DYRYRFM. Ang atong oras alas 6 dos sa sayo nga kagabhion. Ikaw ang akong paglaong Diyos ka na puno sa katahong Huy ako sa gahom o Ginoo Kay ikaw man ang kaligpon ko Ikaw ang akong pangandoy Diyos ka na puno sa kaluoy Dada ko Ginoo sa gingharian mo ug sa tiilan sa trono mo magahapag ako Ikaw lang ang akong simbahon Ikaw lang ang akong lipayon Ikaw lang ang akong higugmaon Ikaw lang ang akong handumon Ikaw lang Ginoo Ikaw Amen mayo og malipayon usab nga sayos sa gabhion sa atong tanan nga mga kaigsunan, mga suking tigpaminawan nga nagasunod sa atong programa ang dala na sa pagkabalaan. Yes. Dinhi lamang sabna nato madunggan maigsuon sa ato nga sibianan, balancing patas atong Power 102.1 RFM Mabinay nga gipanag-iya sa Family Ruiz o nagapanukad na dinhi maigsuon sa atong lungsod sa Mabinay. So again, maayong hapon kaninyo kanatong tanan and welcome. Praise God nining atong ikaupat nga hunat sa bulan sa September. Din doon na nalay usa ka Huwebes na hibilin. Amen alang sa mga mahilig og espirituhano mga alawiton
mag-send og mga mensahe and nag-atang sa ato ang Bible trivia. At ang ilang ninyo unya sunod Huwebes, puhon kung napay mga igong kahigayonan, walay mga kulian, magadungog na sabta niya ng panahon na. So, salamat sa Dios nga magdungog na sabta mga igsoon ining maong pizza. Yes. Amen. Ining pizza 22 sa bulan sa September. And welcome sa ato ang dugang pagpanaguban din lamang sa atong programa ang dalan sa pagkabalaan. And naning orasa may ison, doon tayo daghan bayubay nga pagaisgutan labos na ng pulong sa Dios. Pero before maniana, nato sa nga ipailailan ninyo may ison nato mga kaubanan karon sa kinabuhi ni Pastor Arnel and sa kinabuhi ni Brother General. Sila mo ato ang mga sidekick karon sa ato ang lupad nining takna sa kagabhion. Amen. O atong gihangyo ang ato ang Amen. Kauban sa buhat sa Pastor Arnel, siya may ato ang bukas, no? Pinagi sa ato ang opening prayer. Praise God sa alang sa pagsugod sanglit ang pulong sa Dios. Nagaingon nga bisan unsa itong buhaton, Hallelujah. buhaton nato ang tanan diha gyud sa paghimayag, pagpasalamat sa ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pastor Arnel, alang sa atong opening prayer. Praise God, hallelujah, mag-ampo ta sa Ginoo mga kaigsuunan. Kanimo amahan nga langit nun, Ginoong Hesus dalaygon ka sa walay katapusan. Inimang oras sayo sa kahaponon. Daghang salamat Ginoo sa imong makanunayon kapag kamaayo kanunay sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kumplito nga pag-atiman, pagbantay o Dios sa matag usa namo ka kinabuhi. Hinungdan nga niya kami Ginoo nagapasalamat kung pasidungog diha kanimo. Yes, hallelujah. Bisan pa man imong oras sa kahaponon, ako nagampo kanimo. Pinaagi ni mga programa o Dios nga kinsa imong mga pulong na usab muhimo nga magalanog na usab kay God sa nagkalain-laing dapit pinaagi nimong sibianan Ginoo panalangin ni karon ang matag usa kinabuhi nga kinsa makadungog sa mga pulong naunta Ginoo makabaton kami kanunay kalig-on kadasig kalipay pinasikad si Dios sa imong mga pulong nga among madunggan Hallelujah. pasagdi Ginoo bisan pa man ang mga pangunan ni imong bulaton so sinmo kalagad karon nga sa makanunayon o Dios imong gigamit ng kinsa ang imong mga pulong mahimong among madunggan hinaot Ginoo nga ikaw magagiya karon siya nga nahawon kasing-kasing Amen. din magapanulti siya Ginoo pinasikad sa balang espiritu Praise sa ingon ni ana usab Dios yano namong masabtan ug amo usab nga madawat praise God ug amo usab i-apply sa among pagkinabuhi ining kalibutan na samtang nagapaabot kami sa Dios yung pagbalik Ginoo tabangi kami sa kanunay nga bisan pa man sa among pagpangalaga diha kanimo Ginoo hinaot nga padayon kami o Dios magmainiton mabot man ang mga kuluyahon mga problema mga kabalaka ayaw kami pasagdi Ginoo tabangi gihapon kami nga makahimo gihapon kami o Dios sa pagbarog haleluya aron sa ingon ni ana o Dios ang among kinabuhi sa ulahing mga adlaw dili mahimong malaot kun dili mabulahan. Haleluya, sumala si mong saad Dios. Salamat si mong saad sa matag usa namo ka kinabuhi. Ginaot Ginoo nga kaming tanan dili kami mapakyas ni anang imong gisaad. Haleluya, aron sa ingon ni ana o Dios kalipay nga walay katapusan ang among maangkon sa ulahing mga adlaw. Dalaygon ka kining tanan Ginoo amo isalig itugyan di si mong gamhanan nga ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Diya sa labing duol kanimo. Sa ngalan sa tong station, CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda Ruiz, ug sa ato ang Assistant Station Manager Sir Jeff Franz Ruiz, and sa ato ang Technical Department Head Sir Paul Ryan Ruiz, sa atong Ruiz Brothers, DJs and staff sa atong Subianan, sa makausapa inyo ang mga kaigsunan under the banner of Macal GC Negros, Pastor Wilbert Guntao Babor. Pastor Arnel Cadosale. Sulod sa duha katak na maigsoon, magadayon kami sa inyong mga Pinoyanan o sa bisan asang dapit labi na sa mga nagtan-aw namo karon via Facebook Live. Praise God. Hallelujah sa programang ang dalan sa pagkabalaan nga dinhi lamang nato na madunggan sa atong nagunag balancing patas nga Sibianan. Way lain na atong Power 102.1 DYRY RFM Basa RFM. Ayos. Praise God. Diin masingating
sa labing O sa ngalan usab sa ato ang kinatibok ang puwersa sa MAC-LGC Philippines. Ipangunahan kini ni Bishop Bernie Mendoza or sa ato ang Mendoza family. Amen. O sa ato ang mga missionaries, Pastor Charles Draw and Bishop Raul Alviar Sr. O sa atong tanan nga mga kaigsunan, Luzon, Visayas, Mindanao, pastors and workers, evangelists, sa ato ang Men's Department, LE Department, Youth Department, and Children's Department. Nato nga mapapasalamat sa inyong padayon nga mga pagsuporta, pinagi sa inyong mga pagampo. Amen. O alang usab sa atong mga kaigsunan din sa Negros. Amen. Atong kinasing-kasing nga mapapasalamat sa inyong walay puwas usab nga mga pagsuporta. Sa atong mga kaigsunan nga way paglubad ang ilahang pagsuporta o Praise God. hatag og mga gibugaton. Amen. Labi na sa ato ang kanang radio broadcast nga gikan pa niadtong 2016 hangtod karon padayon kini mga isong nagapalanog din sa kahanginan ginamit Yes. kining mao nga sibianan. Salamat kaayo ninyong tanan sa may Kapipinis Church, Small Samak Church, Kabudlisan Church, Kandagbas, Sook Church, bisan diri sa may Kansanaan o dito sa may Banbantabili, daghang kayong salamat. Bisan sa may Bakong, sa may Kabangkalan, sa may Tubod, sa may Gita, bisan sa may Naasog. Praise God. Amen. O sa atong Bantayan Church, Bantayan Nursery Bantayan, which is ugma puhon, naka-schedule nga mga ta aron sa pag patindog sa ato ang kapilya, no? Amen. Itong dapita under sa leadership sa atong igsoon nga batan-on diha. Okay? Praise God. So dito sa may Talanyog, Amen. mayong pagpaminaw di ay, no, sa atong tanan nga mga kaigsunan di sa may Talanyog, Upper Carolan. Amen. Atong gikahimamat usab nitong Lunes ang atong mga opisyalis dito, no. Praise God. Sa kinabuhi sa atong konsyal diha. Sa mga counselor atong nahinabi sa kinabuhi ni Counselor Marlon. Nakalimot ko sa apelyido konsyal. Ang naminaw kakaron. Og sa ato usab nga barangay secretary diha, si Sir Katso. Taga Bukaw ni siya nya nasa may Upper Carolan usab na nimuyo gikan pa sa iyang pagkabata. So atong nahimamat sila. Og sa ato usab nga barangay treasurer, nakalimot lang ko sa mga pangalan ninyo diha. Pasensya kayo na dili na ako na shut down, pero sa tanan nga mga taga Upper Carolan labi na may magkita tuod sa ato ang kapitan diha, pero sigurado ko kaila siya nako kay kaila man pud ko niya sa Amen. kinabuhi ni Kapitan Osias Teves. Amen. O kung dito na sa yop, no. So jay singer maning maong kapitan gud sa unos mga bata pamilya karon. Sigurado ko singer gihapon na atong kapitan diha sa may Upper Carolan. Okay? And sa ato usab nga mga kanang tanan nga mga taga-Talanyog diha labi na sa Tanilon family, no? Atong na hinabi diha labi na tong nakalimon ko ni brother kadtong nagdugang og hangin sa akong motor kaya nakulangan og hangin di ay kay may buslot gyud. So basta kay family Tanilon diha mayo nga pagpaminaw. And di na ko malimdan si Brother Gaspar bisag wa mi magkita pero kay nakadungog ko nga iyahang trompa basta ingon aron kusog kuno kayo. Hallelujah. So Praise mayong God. pagpaminaw ninyo dihang tanan, no. Salamat sa inyong gugma sa pagsunod sa atong programa diya sa may Upper Carolan, particularly dito sa may Talanyog sa leadership na sa to ang senior pastor, Pastor Perfecto Sano, iban sa iyang Yes. pamilya, and assisted by Brother Pablo Gonzaga. Amen. Amen. Nga nasa ilahang pinayanan karon kasamtangan ang ato ang serbisyo. Praise God, panimbahon lagi tungod kay ilaha man sa nang gipili. So ato lang sang gisuportahan ang ilang choice. Amen. Yes. Tungod kay naaman pud ta sa naso diin entitled ang matag usa sa pagpili og unsay makabulahan sa iyaha. Amen. So naman ta sa democratic country, and every one of us is entitled to have his own choice. Okay? Yes. Praise God. So salamat ninyong tanan diha sa may Talanyog. Amen. O gagikan diha ato sa diin nga mga pag-congratulate sa ato ang malinang puso nga church anniversary kagahapon nga gitambungan sa Yes, may praise God. Banban Ayungon under sa leadership ni Pastor Arbel, Amen. assisted by Pastor G. Lord Ausiho,
Amen. Salamat sa pag-abi-abi, salamat sa oportunidad. Praise Then God. kita usab ang gigamit no bilang usas mga guest speaker Amen. sa ato ang mga kaigsuhan dito under sa ECC group, no? Apostolic Church of Christ Fundamental Fellowship. Praise God. Ang ilang pinaka sentro na sa Mindanao. Pero salamat din mga open-minded sila nga pagka-apostolic. Yes. Praise God. O nahimamat nato ang uban pong mga open-minded nga mga apostolic. Amen. Si Pastor Pingo. Amen. Yes. Junior taga Iloilo. Sa ato dira mga kauturan nga mga Ilunggo o dira sa may Binalbagan. Madamo gid nga salamat sa inyo pag kanang pagkadto sa Banban para magka-meet punta. Amen. So, si Pastor Pingo, ako nga pastor. Amen. Dungawan na ta. Yes. Praise God. Okay. So, gikan dito sa may Banban, nga din ato ang mga kapastorang nahimamat, Pastor Bulo Santiago, Amen. Pastor Palagtio, ayan, si Yes. Pastor Jojo Amaro po, nato pong hinabi, igsoon. Nahimamat po nato, so tanatong mga kapastoran, Praise amen, labi na sa akong mga kauban ng mga pastors, nga ni suporta sa maong buluhaton, labi pa nga nindot man sabyod nga kundi intong atong kauban to ata aron masuportahan pod nato ang buluhaton nga labi na sa mga assignment nato. Praise So, congratulations sa Malilang Puso na 35th church anniversary. Amen. Unya gikan didto sa maong adlaw sa kalipay, sa karon nga adlaw medyo na sinati po nato ang adlaw sa Kasubo. Labi pa diha sa may naasog sa panimalay ni Brother Tony, family Kalimbo and Zamora. Amen. Sa kinabuhi ni Sister Rodelia na ilado sa pangalang Diday. So, nipanaw siya kagahapon maigsoon sa may alas 4, sumala sa informasyon o sa pangidaron niya. Igo-igo na pod nga pangidaron. Di na pod basta-basta ang iyang pangidaron. O tingali nakita sa Ginoo nga ikapoy na pod ang atong igsoon, so gipapahuway na pod siya. So ato lang mga paisubo, labi na sa mga nahibilin diha nga mga pamilya. Amen. Family Zamora, maglig-on sila and Yes. hinaot nga ilang sundon ang kadasig ni Sister Diday, Amen. ni Brother Verino, no? Ang Amen. kapikas ni Sister Diday, Rodelia Verino, Zamora. Yes. Mga madasigon, bata pa ko, kita gyud na ako, dili ni sila ganang mga absent sa pagsimba. Amen. Baktas pagani ito, no? From Kapipinis to Kalaging. Grabe ilang serbisyo. Hinaot sa mga nabilindihang mga kabanayan, sundan ninyo tong mga kadasig sa inyohang mga ginikanan. Praise Amen. God. Kaya dili mo magmahay sa uling mga adlaw. Amen. So dito taga ganina maigsoon ato ang duyugan bisan pa ang maong kasubanan o gipahalo na po nato ang serbisyo. Praise God, naliwala sa kaapiki gyud sa oras. Pasalamat lang nakuha pa gyud natong oras mga kaabot patas ato ang programa karon. Amen. Og atong gikahimamat usab si Kapitan Paul Ven Bulongaita. Mayo nga pagpaminaw di diha kap kay matud pa niya Praise God. ang diha sa may Kambagahan, no? Naasog Kambagahan. Ang ilang gipaminawan gyud ay diha permi ang RFM daw. Muna Amen. ilang Praise gipaminawan. So sa tanan nga na diha sa may Kambagahan, gani salamat sa open-minded si Kapitan Paul Ben. Uso siya sa mga SDA pero ako nakita uso siya sa mga open-minded nga SDA. Then ibati po nato ang kalipay nga dunay bag-ong kapitan karon in behalf ni Kapitan Dudong Badoy nga nahimo na sang na-promote no diha sa may Bai City, nahimo na siyang SB. So ang first counselor and the person of Kapitan Kapitan na gyud siya karon, Fulben Bulongaita kung di ba nasayop, no? Mahimaton o matinagdanon gihapon siya igsoon. Praise So God. salamat ninyo dihang taga naasog sa ato ang bisan tuod o kagul-anan nga mga paghimamatay pero may purpose nga nung nagkahimamata aron mapahinumduman ta labi na sa ato ang mga pagpangalagad, no? Attention lang gyud sa family Zamora. Amen nga unta ang pagpangalagad nga nasugdan ato ning tiwason mintras may kinabuhi pa ta. Amen. Praise God. Hallelujah. So, gikan diha, ato ang gitimbaya, tanan nga mga nagsunod, nagsubaybay sa atong programa.
Amen. Salamat sa inyong pagsunod maigsoon. Nakabati ta nga dunay daghan gyud nga atang sa atong programa o sa kinsa man mo maigsoon. Daghang salamat yung tanan. Mayong pagpaminaw dahil sa ako ang mga ginikanan, the person of Mama Benelda, Manong Talino di sa may Himokdungon, and sa ato usab nga ako pong ugangan di sa may Suok sa kinabuhi ni Mama Rebecca Amarante de la Serna. O sa tanan nga nagsunod sa atong programa mayong gabiin ninyong tanan. Hallelujah. So sa inyong mga text messages, kung doon naman, pakisend na lang sa 0955-2944-696 o sa atong Facebook account, Wilbert Gundao Babor. Amen. Nga FB account. Ato pong i-share po sa atong timeline karon ang atong live sa atong Sibianan. Mayo nga pagpaminaw dahil dito, again sa atong talanyog salamat di ay ni Pastor AD Indonelia. Uban sa imuhang kapika sa kinabuhi sa paghatag og lote nga mahimong tukuranan. Praise God. Bisan to gibayran, pero ang paghatag niya o pagsugot niya nga diha tukuron, Hallelujah. dako na kayo natong pagpasalamat o kalipay na. Amen. So salamat Pastor AD Antonilla na minaw tingali sila karon kay dito sa may talanyog nakusog gyud ang ato Amen. sa Bianan. O kutob na lang no sa tanan nga mga nagasubaybay. Gana in behalf sa ato usab nga station, ato usab nga gipabati maigsoon ang ato ang mga kasubo. Amen alang sa atong usas mga pamilya sa atong Sibianan. Praise God nga si Sir Ray Blanco. Then mahimong tingali, tingali ang sukdanan sa iyang kinabuhi sa nakalabay nga Domingo nahimo nga gibawian gid siya iniyang hinulamang kinabuhi. Subo lang pamalandungon nga lahi sakit nga mga sitwasyon. Pero tingali di nato kapugan. Amen kay sa Biblia bitaw naman sad si Esteban igsoon nga mahimong injustice gyud ang hitabo pod ni Esteban. Amen. Murag yung brutal nga pagkamatay ni Esteban nga gitabangan siya bato igsoon. Amen. So biblically do na sa mga panghitabo nga ingon ni ana mo nang sige sa ulay mga adlaw iyahay man tag pangatuban. I think nga doon ay mga daghang yung nasakitan. Wa na sad ko masayod kung naabay nalipay, pero sa programang ang dalan sa pagkabalaan among gipaabot labi na sa maong pamilya Blanco ang amo ang mga pahasubo. Amen kay di pud mi makalimot nga i-free advertise god ang atong programa. Amen. Labi na matag Huwebes inigsulod namo diri atong ma-feel ang iyahang inigsuon og mainitong pag timbaya pod nato. And then Praise pag-promote sa atong programa ang dalan sa pagkabalaan. So Amen. mituo ta din ang Ginoo mo'y nagbuot na ining tanan. So kita normal ra gyud mobati tas mga kaguol anang Hallelujah. Praise God. sanatad sa mga pagpanibya mahimong usa siya sa mga doon na po'y gisulti nga mahimong makapalig-on pod sa toa. Every time nga mag-share mi sa words of God gawa sa mga issues may igsoon kay mostly sa panahon nga magkauban mi mag-share gud mi sa pulong sa Ginoo. So manang naapugoy idea nga nakuha niya, amen, manang medyo kita affected pod sa maong gidangatan sa atong amigo. Okay, so dinhi oras sa mga igsoon ang atong takna alas 6:24. So doon na tayo duha diri ka mga kaubanan karon, mga kabatan-unan. Still available pa sila igsoon wala pay pamilya. O sigurado nagapamalandong ni sila nga magkapamilya na po, no, Brother Janrel? Okay? So, naman tapad na ako, gyud maison si Brother Janrel Mohares, ato siyang hatagan o na og panahon sa pagtimbaya karon sa iyang anging timbayaon. Brother Janrel, welcome sa atong programa, nining ikaupat nga Huwebes sa September. Praise God. So, salamat Pastor sa panahon nga imong gihatag alang sa pagtimbaya sa ngayong timbayaon. Amen. Sa tanan maayong gabi mga kaigsuonan nga naminaw karon ining maong programa dalan sa pagkabalaan. Yes, O, praise God. una sa tanan salamat sa Dios nga naghatag og kagayonan. Amen. Praise God nga magdungog na usab taron mga igsuon nining taknaas kagabion. So una sa tanan akong itimbaya ang akong mga ginikanan. Salamat sa ilahang pagtugot usab nga makaabot usab ko nining maong dapit usab ron. Yes. Salamat sa ilahang pagsuporta usab diha sa bulaton sa Ginoo.
Amen. Ni Praise God. sa akong amahan ni Papa John Ray Muharis. Aside kong naminaw ron sila diha. Uban sa akong inahan, Mama Erlinda Muharis. Ug sa ako usab nga manghod sa kinabuhi ni Brother Rick Jan Muharis. So salamat sa inyong pagsunod o padayon nga pagsunod ining programa ang dalan sa pagkabalaan. Ug ako usab nga itimbaya una sa tanan ikaduha usab sa ako ang mga apuhan diha Praise sa God. pagsalayon sa kinabuhi ni Lolo Carlito Muharis ug sa ako nga apuhan nga babae si Lola Merlinda Muharis. Amen. So, salamat usab sa ilahang pagsunod kung naminaw ron sila. Sa uban pa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon ilabi na ni Mama Jilin usab diha dapit sa Namangka. Ayong pagpaminaw Praise ug God. sa mayo usab nga gabi ug sa mga Bible training diha ug sa tanan nga nagsunod karon ining maong programa ang dalan sa pagkabalaan mayong pagpaminaw ilabi na sa mga kaigsuonan diha sa Kandagbas maayong pagpaminaw mga Praise igsuon dili man ako matag-satag sa inyong pangalan naot nga naminaw mo ron ug atong i-apply ang pulong sa Ginoo nga atong madunggan Yes. ining taknaas kagabi. Hallelujah. Kaya rataman daghang salamat. Pastor Arnel, sa imo hangangay nga timbayaon usab. Praise God. Daghang salamat, Pastor, sa higayon. Amen. Una sa tanan, maayong sayo, sa kahaponon. Salamat sa Dios na usab sa higayon. Ngayang gihatag ka nato ang mga kigsuunan, kinsa kadungganay na sabta. Pinagi siyang mga pulong niya. Padayon ta mga kigsuunan nga magatinguha sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Then, dunay saad. Praise God nga sa oras makadungog ka sa pulong sa Dios. Sa ulahing mga adlaw mga kigsuunan, mahimo nga mabulahan ta. Amen. Amen. Praise God. So, ako rin nga itimbaya akong mga ginikanan diya sa Kandagbas. Praise God, salamat sa Dios sa makanunayon usab nga pagtubag sa mga panginahanglan. Praise God. Hallelujah. Praise God sa akong kinabuhi usab. Salamat sa akong mga ginikanan nga nakasabot sa bila kung unsay akong trabaho. Praise God usahay. Praise God. Ang mga trabaho unon mahimo nga mabiyaan ako dili na matiman matagdan, pero salamat sa Ginoo nga nakasabot usab ang akong maginikanan sa akong kinabuhi. O Praise God. Hallelujah. sa pamilya kadusali dia sa akong magulang mayo nga pagpaminaw Aldo kadusali ban siya nga pamilya. Praise God. O sa pamilya Muharis diha usab. Praise God ginikanan nila Brother Janrel, pamilya Kabilos, pamilya Urakoy. Praise God may nga pagpaminaw bisan pa man pamilya Ehersito lapit sa Bayog. Praise God, salamat sa Dios sa mainiton usab nga mga lagad sa Ginoo. Then labos tanan sa pagpagamit sa bulaton sa Ginoo. Bisan pa man dilapit sa pagsalayon sa may plaza sa pamilya Manaay. Praise God, maayo nga pagpaminaw ninyo. O sa tanan na lang nga nagapaminaw ini maong programa di dapit sa Kandagbas, hinaot nga atong tinguhaon nga ang Dios mo'y masunod sa atong kinabuhi. Amen. Dili ang atong nga kinabuhi mo'y sundon sa Dios. Yes. Dili atong paningkamutan nga ang Dios mo'y masunod sa atong kinabuhi. Amen. Para atong masiguro kung unsa ang naa sa unahan. Sa tanan na lang nga nagasunod ni maong programa, maayo nga sayo sa kagabihion ninyo. Nya mahangyo ko ninyo mga kagsunan nga magapahaluna mo diha, kun na mo mga Biblia, kun na mo mga notebook diha, bulpin, pwede nyo nga itiknot ang pulong sa Dios. Amen. Din ato sab nga mabasa-basa ang kasuman kung dunay mga panahon nga magpahuway ta mga kison di magilikalikaya doon na may mga panahon nga mo relax sa atong lawas ng bahin, pwede sab nato nga mabasa ang pulong sa Dios. Din ato sab nga mahinumduman kung unsa ang mga katuyuan niini sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Dinyo taman Pastor, daghan nga salamat sa gayon. Iman sa mo to maigsoon ang atong mga backup tining taknaa sa to ang katapusang hunat sa pagpalanog sa pulong sa Ginoo. Tungod kayo niya sa Huwebes puhon pinasay na sab ang atong pagpanag-uban. Amen. O salamat kayo sa duruhan nato ka mga kabatanunan nga doon sa tinguha maigsoon nga mahimong magamit pod ang kinabuhi labi na sa ato ang pastor dito sa may Kandagbas unya kining usa po dire malabot po ni nga pastor sa napay lugar ani nga naghulat. Amen. Basta Praise magpagamit. Amen. Pero di magpagamit, kuya og lahi mo gamit.
Hallelujah. Ang paggamit tas bulatos Ginoo. Amen. Muna ato ang sagad nga mensahe og atong gikahimamat pod si Brother Ken Endursog hapon. Yes. Og nagasunod pod siya karon. Ato po siya gina-challenge nga magpagamit pod para sa bulaton sa Dios. Pero sa mga pwedeng magamit diha. Okay? Tungod kay kining magpagamit ka alang sa mga bulaton nga gikahimutan sa Dios, di ka magmahay sa ulahing mga adlaw igsoon. Yes. Pero kung paggamit gani kas yawa, paggamit gani kas kaway, magmahay gyud ka unya pohon. Ha? Yes. Hallelujah. No, nang alang sa mga nagapagamit diha sa mga buhat nga wala kay motis Dios, hinay-hinay na mugundang dira igsoon. Aron nga di mo magmahay unya. Yes. Ang ulahing pagmahay, ulahing pagbasol, wala na kapuslanan. Amen. So ning orasa mga kaigsunan, alas 6:31 na sa sayo nga kagabion, niata sa pagpatidlom sa mga butang o sa mga pulong angay natong pagaisgutan. Amen nga sara makapadasig pagpalig-on nato labi na sa atong panaw sa pagpangalaga dies Ginoo. Yes. Amen. Praise God. Dili ni siya ingon nga bag-ong mensahe. Kay mahimo gani igsoon nga sa nakalabay nga mga panahon, nadunggan na ninyo sa uban pong mga programa diri. Praise God. Sa inyo ang mga tagsa-tagsa ka mga local churches, mahimong inyo nakahaning nadunggan. Pero makapangutana ta nga nung isigi man ang gibalik-balik. Hallelujah. Tungod kay usas mga tubag dihegson, dili lang gusto ang Dios na makalimot ta siyang pulong. Yes. Amen. Kanira bang pulong sa Dios pagkadali ang kalimtan labi na rong panahon na. Amen. Pangutan aragod alang sa mga pastor. Human magwali ato nakalabang Domingo or unsang adlaw nga nagwali mo, pangutan magkita mo og otro og nakahinumdom pa ba. Panagsara gyud ang makasugilon nga maunay gihisgutan anang panahon na. Praise God. Ang uban magdali-dali kuha sa take note. Kay dito dai sa take note. Salamat na lang may take note. Pero wala gani take note. Pagkadalia og pagkasayon kalimtan kining mga wali. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ngano na tungod kay usa na mga igsoon sa taktika sa kaaway Yes. nga mas sayon pang hinumduman ang mga chika, mga tabi, mga isyo nga walay kalambigitan ang ato ang pagkakristohanon. Labi na sa mga isyo nga mga negatibo, napakadali kaayo nang mahinumduman. Huna-hunaon dayon kanus atong tuiga ba? Kanus ato siya morning kuana. So subay-subayon dayon pero pag magisgot gani itag mga tema sa wali, mga tema sa mga lectures. Amen. Hallelujah. Magayango-diango dayon ug asa dapita mga kaplag ug tubag. Pero di ay tungod lang kay wala na niya mahinumdumi. Amen. Hallelujah. So, ayaw ipanimag-o sa imong panghuna-huna karong oras sa igsoon, kining mga butang or kining mga pulong atong pag-isgutan, labi pa kung pinangga kas Ginoo, Amen. usaran is mga mensahe nga alang sa mga mensaheng magbalik-balik, dili na siya usas mga makapaburing nato. Yes, makapaburing na siya basta dili ta nagmahal sa pulong sa Dios. Amen. Praise God. Pero kung nagmahal ta sa pulong sa Dios, angay tang malipay nga sige nang ibalik-balik sa atong panumduman, Yes. tungod kay pinaagi usab ni anang maong pamaagi. Amen. Dili nato malimtan ang pulong, labi na ang pulong nga maghatag og kasiguruhan. Amen. Mga pulong nga maghatag og kaluwasan, salamat nga isigi nang ibalik-balik. Yes. Amen. Praise God. So karon may igsoon, magisgutan ining naa diri sa Pinadayag kapitulo 21. Versikulo 1 abot sa 8. Ato ning reviewhon igsoon kay bisan gani sa akong listahan na ako'y naipanahon nga ato ning nahisgutan. Pero ato ning reviewhon karon, praise God, bisan gani sa nakalabayng panahon ug na-review naman po ni sa mga programa nga inyong ginasundan, ikalipay lang ni nato maigsoon tungod kay pinaagi niini. Amen. Ang pulong sa Dios kanunay malabas sa atong mga panumduman. Amen. Amen. Praise God. Palihog tagbasa sa Pinadayag 21, versikulo 1, abot sa 8. Puli-puli tingali mo, no? Una, si Pastor Arnel, versikulo 1, versikulo 2, na puli-puli mong duha kay saong naman gyud mo, di panugoon mo na to. Yes. Praise God. Pinadayag 21, versikulo 1. Mm. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Yes. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman Amen. ug ang daan
wala na. Ang dagat. Ang dagat wala na. Padayon. Binadayag 21:2. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasaw unon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Sa 3, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa, ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ug ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Next Sa verse. 4, ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, Amen. ug ang kamatayon wala na. Aha. Yes, Wala na praise God. usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Sa 5, ug ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod. Padayon. Sa 6, ug siya miingon kanako, natapos na. Ang ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan. Hallelujah. Kaniya Praise nga God. giuhaw, igahatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Amen. Sa city, ang magamadaugon makapanag-iya niining maong panulundon. Ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Sa 8, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon, sa mga malaway alang sa mga mamumuno, og sa mga makilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag, mga Dios-Dios, og sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mo ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo, og asopri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Amen. Ang atong pinakasentrong isgutan karon maigsoon kining naa sa bersikulo 1, magisgot kita niining gitawag og bagong langit ug bagong yuta. Amen. The new heaven and the new earth. Yes, praise God. Sa akong nang gikaingon kaganina mahimong ato na ning siging na dunggan. Pero pasalamat ta des Ginoo maigsoon nga kanunay kini natong mabdunggan aron nga dili nato malimtan nga ang Dios dunay giandam nga bagong langit ug bagong yuta. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah! So kining maong bagong langit ug bagong yuta, praise God, kung imong tan-awon mga igsoon, ang 2 Pedro, doon ay dugang paghulagway nini si Apostol Pedro. Yes. Sa 2 Pedro Kapitulo 3, praise God, versikulo 3c, pakibasa. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta, diin nagapuyo ang pagkamataro. Amen. Amen. Hallelujah. So si Apostol Pedro, dili lamang kay si Apostol Juan, Yes. ang dunay na panugkaran o nasayran may tungod sa bagong langit o bagong yuta. Amen. Amen. Ya diin ang maong bagong langit o bagong yuta, matod pa ni Apostol Pedro, nagapuyo didto ang pagkamatarong. Amen. Praise God. Unsa man daining kalibutan ang atong gipuy-an karon. Praise Amen. Kining maong kalibutan igsoon. Praise God. Mahimo nga dili halos tanan matarong naa dinhi. Amen. Kung dili do na po'y mga dili minatarong. Amen. Yes. Amen. Pero didto ni anang langit nga giandam sa Dios kanang bagong langit ug bagong yuta. Amen. Naa didto nagapuyo ang pagkamatarong igsoon. Amen. Yes. Ug angay nato ning tinguhaon nga makaadto ta didto. Amen. Angay nato ning madunggan kanunay kining maong pahinumdom nga dapat igsuon, praise God, maninguha ta sa pagpuyo ni anang bagong langit ug bagong yuta. Amen. Yes. Kay ni anang dapita kon ang tao makaabot didto,
Ang usa ka Kristohanon makaabot gani siya didto, dili siya magamahay sa iyang kinabuhi kun dili mapuno siya sa kalipay. Yes. Praise God. Hallelujah. Iman. Apan dili ni siya sayon-sayon nga pagaadtuan igsoon. Yes. Manang pasalamat ta kung naay mga pastor nga mugiya nato. Salamat ta kung naay mga magwawali nga padayong magagiya bahalag kontrahan. Yes. Amen. Hallelujah. Tiyosay alang sa mga masinopilon ang mga pastor mahimo ng kaaway. Iman. Praise God. Hallelujah. Ang mga alagad sa Dios, mga igsoon, alang sa mga masinopilon, kaaway na sila. Pero alang sa mga masinugtanon, ang mga alagad sa Dios, ilan ang amigo. Amen. Yes. Dili sila maglikay sa mga pastor, di sila maglikay sa mga magwawali. Iman. Ano, tungod kay kahibalo sila, labi na kung ilang nasabtan ang giwali nga para sa ilang kabulahanan, walay angay nga ihimo o nilang kaaway ang maong mga katawhan. Yes. Praise God. Praise God, hallelujah. So kining langit igsoon sa inyohang pagtimbang-timbang, Brother General, Pastor Arnel, excited ba mong muadto ni ini? Iman. Kining bagong langit ug bagong yuta, the new heaven and the new earth. Ganahan batang mo puyo ni ini. Amen. Hallelujah. Dinhin ang kalibutan na pagkadaghana mga igsoong mga gi-advertise bitaw nga mga lugar. Hallelujah. Iman. Nindot ko nung bisitahan, nindot suroy-suroyan. Praise God, maabot ka dito. Yes, malipay jud ka. Oh, doon na po'y mga lugar nga nindot po'y-an. Praise God. Pero nining kalibutan na igsoon, hallelujah, dili magalungtad kung unsa may mga anindot nga ni ani. Yes. Amen. Tungod kay nasulat na nga kining kalibutan na bisan sa atong gibasa bag-o pa lang kung imong atrasan ang context maigsoon sa 2 Pedro 3 versikulo 10 versikulo 7 mabasa nimo na kining maong mga langit ug yuta nga karon nagalungtad dunay panahon nga kini sunugon. Iman. Praise God. Hallelujah. Wabay kauban naa. Kauban ang mga dili Diyos nun. Iman. Kauban ang mga makasasala. Pakibasa palihog 2 Pedro 3 versikulo 7. Wabay ang langit, ang yuta ra ba og langit mo isunogon? Basa palihog. Apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo. Katagana alang sa kalayo. Ginatibigan alang sa panudya Alang sa pagpanudya. ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios. Oh, apel mga igsoon ang dili Diyos nun. Yes. Mo nang unsa ka importante igalag igsoon nga magkinabuhit ang Diyos nun. Yes. Praise God. O ang atong pagka-Diyos nun dapat dili lang panahon og panimbahon. Iman. Kung dili sa bisan asa tamo adto ipakita nato unang-una diha sa Dios ang pagka-Diyos nun. Iman. Praise God. Praise God din nato ipakita sa taong Diyos nun ta. Yes. Sa Dios nato ipakita. Iman. Yes, hallelujah. Praise God, maapil tag kasunog unya puhon. Hallelujah. Pero Iman. ang sunogon igsoon, ang mga langit ug ang yuta nga karon mo'y atong ginapuy-an. Amen. Og tungod niana ang Dios nagaandam mga igsoon og bagong langit ug bagong yuta, diin ang papuy-o niini kadtong mga taong matarong. Iman. Kadtong mga taong Dios nun. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Iman. Ang pangutana kinsay nagbuhat niini atong tan-awon maigsoon. Hallelujah ang libro sa Isayas. Praise God, libro sa Isayas 65 versikulo 17. Kinsay nagbuhat nining bagong langit ug bagong yuta. Isaiah 65:17 pagkanindutan ni igsoon. Pakibasa. Kay ani karon ako nagahimo og bag-ong mga langit Aha. ug usa ka Praise bag-ong God. yuta Amen. ug ang unang butang dili na pagahinumduman Praise God. ni mutungha pa sa nauna. Amen. Hallelujah. Unsa kuno? For I behold, I create new heaven and a new earth. Amen. Hallelujah. Kay anya karon ako nagahimo og bagong mga langit ug usa ka bagong yuta. Praise God. Praise God. So ang Dios mo'y naghimo niini igsoon. Yes, amen. Unya ginatagana kini. Amen. Alang sa mga taong Dios nun. Iman. Ginatagana Praise kini. God. Praise God. Hallelujah. Alang sa mga tao. Amen. Nga nagapangalagad nga matinud-anon. Yes. Praise Mga God. katauhan niya kinsa. Hallelujah. Sama sa mga apostoles. Sama sa mga profita.
Praise God. Hallelujah. Iman. Praise God ang ilahang mga paningkamot sa pagpangalagad. Praise God. Kining bagong langit ug bagong yuta igsoon. Amen, pagkaninduta ang hulagway ni ini. Yes. Praise God. Hallelujah. Kung makaabot ta didto igsoon, kalipay nga walay sama. Yes. Kalipay nga walay pagkatapos. Amen. Kalipay, hallelujah, nga dili sama sa kalipay nining kalibutan. Yes. Iman. Amen. Praise God. Nang kining maong tima igsoon, kanunay kining gipalanog, kanunay kini maigsoon, hallelujah, ang ginablabas. Aron ang matag usa. Amen, makabaton og kasibot, makabaton og kainit sa pagpaningkamot, sa pag-adto ni ining dapita. Tungod kay kining maong dapit igsoon, sumala sa atong gibasa sa Pinadayag Kapitulo 21. Praise God, hallelujah. Versikulo 4, makita nimo diha igsoon ang pinakanindot nga mga buhaton sa Dios. Praise God, hallelujah. Matod pa diha iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Iman. O ang kamatayon wala na. Amen. Yes. Praise the Lord. Praise God, hallelujah. Unya, unsa pay wala na. Wala na usab unya'y pagminatay. Iman. Wala na'y paghilak. Praise God. Wala na'y mga kasakit. Yes. Kay ang unang mga butang nangagi na. Amen. Iman. So we should to remember higalag igsoon nga kining atong gipuy-an karon. O kung unsa usab ta karon niining kalibutan na kining tanan lumalabay lamang. Amen. Iman. Walay mo donar, walay mo gamot nining kalibutan. Bisan unsa pa ka kabilyonaryo, bisag unsa pay imong posisyon. Amen. Moabot ra ang panahon, amen, nga imo raning talikdan, ako raning talikdan. Yes. Mo nang mas nindot maigsoon nga atong trabahoon ug unsa may angay natong mabuhat aron ta makaabot ni anang bagong langit ug bagong yuta. Amen. Yes. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sa ako nang gikaingon ang bagong langit ug bagong yuta. Dili siya sayon sayong pagaadtuon. Iman. Dili kay kanang libre ni. Yes. Praise God. Sa kana, bagong langit ug bagong yuta, himuong libre. Praise God. Hallelujah. Dili na mahitabo igsoong mahimo na siyang libre. Iman. Praise God. Kan dili nagaagad sa atong paningkamot. Yes. Nagaagad sa atong mga binuhatan. Iman. Nagaagad, hallelujah, sa atong pagserbisyo sa Dios. Yes. Iman. Amen. Praise God. Praise God. Kumusta man imong serbisyos Ginoo igsoong naminaw karon? Higala nga naminaw, kumusta man ang serbisyo nimo? Hallelujah. Amen. Pamalandongi. Praise God. Kay kami na malandong sad mi. Iman. Ang imong gibuhat gikan kaniadtog hangtod karon, angay na bang tumbasan og bagong langit og bagong yuta? Praise God. Hallelujah. Dunay ubang mga kwartahan mo ingon kung naa may baligya nga kaluwasan palit mi. Praise God. Igsoon di man ni mapalit. Yes. Nagabasi ra ni sa atong mga buhat. Iman. Amen. Bisan unsa ka kakwartahan, dili ni mapalit. Amen. Yes. Ang bagong langit ug bagong yuta, dili ni siya pwedeng bayaran og salapi. Iman. Praise the Lord. Hallelujah. Kung dili ang bugti ni ini, mao nga atong mga binuhatan. Amen. Pinadayag 22 versikulo 12 unang Korinto. Praise God. Atong tanawon ning Korinto igsoon kundi tanasayop ni ini. 5 Gs. Hallelujah. Pakibasa Pastor Arnel. Praise God. Hallelujah. Usay atong may memory usahay may igsoon. Praise God. 2 Korinto 5 Gs. Oh. Unsay naa dira igsoon sa 2 Korinto 5 Gs. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Kitang tanan mga tubang sa hukmana ni Kristo. Walay exempted padayon sa pagbasa. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, Iman. Amen. maayo o daotan. Yes, praise God. So giklaro gigson gibahig. Amen, dili gid ay taangay magpataka og pangbuhat-buhat lamang.
Amen. Amen. Kaysa ulang mga adlaw isaga-saga na sipi onas Ginoo igsoon asa man tong imong buhat nga maayo ilain, asa tong buhat nga daotan ilain. Hallelujah. Hallelujah. Praise Og ang God. buhat nga maayo maigsoon sigurado ko tumbasan ka na og bagong langit ug bagong yuta. Amen. Apan ang buhat nga dili maayo tumbasan ka na og impyerno. Yes, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Walay duda, Pastor Arnel, Brother Janrel. Yes, praise Kung God. buhat ganing matarong, langit maoy naghulat sa unahan. Amen. Apan pagbuhat nga daotan, infierno mo'y nagpaabot sa unahan. Yes. Munang ikaw karon higalag igsoon nga naminaw, kumusta ang imong binuhatan? Timbang-timbanga. Amen, asa ibugat. Praise God sa libros Ginoo mga igsoon matag karon ug unya padayon ang linistahay. Yes. Padayon niyang gi-record ug unsay atong mga binuhatan. Amen, hallelujah. Kung sa imong gibuhat na ay libro mga igsoon nga suling mga adlaw pagabasahon. Amen. Ug mo to'y mahimong basihan unya aron ka makasulod sa bagong langit ug sa bagong yuta. Yes. Amen. Apan ang imo usab nga binuhatan maigsoon nga daotan, mausab na basihan unya aron ka dili makasulod ni anang bagong yuta ug bagong langit. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God sa hukmanan ni Kristo. Unsa ko to? Ang matag usa magapangatubang. Amen. Walay exempted igsoon. Yes. Unsa may imong posisyon, presidente ka man sa nasod, congressman, senador, hallelujah, gobernador, mayor, kapitan, konsihal, pastor, missionary, pari, unsay mga posisyon. Praise God, walay iskapuhanan sa hukmanan ni Kristo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Munang muni dapat natong angay kahadlukan sa atong kinabuhi igsoon na pag-abot unya sa dakong adlaw sa paghukom unya ni Kristo. Moingon unya ang Ginoo, wa ko kailan ninyo pahawa mo. Muni angay nato maigsong angay kahadlukan sa kinabuhi. Yes. Daghang nahadlok og COVID igsoon. Daghang nahadlok og virus. Pero ang pinaka number one nga angay kahadlukan kanang ingnon ka sa Dios, pahawa kay wa ko kailan nimo. Hallelujah. Angay lang sang mahadlok ta maigsoon og COVID. O na mag face mask na kay naman say multag madakpan ka. Hallelujah. Amen. Pero salamat maigsoon usas mga ginamensionar sa atong IETF. Alang sa mga wala pa diha masayod ug sa nasayod na pod, ato lang ning pahinumdom pagbalik. Dili na compulsory mag face mask karong panahon na. Additional information lang sab ni igsoon. Pero nindot man sad yung mag face mask ta kay protection sa abog. Amen. Pero dango ba naga face mask na nakalabayng tuig kay hadlok madakpan. Pero og walay mang dadakop di lagi mag face mask. Hallelujah. Amen nga no penalty man sab. Amen hadlok. Dili na hadlok sa virus, na hadlok sa multa. Amen. Praise God, hallelujah. Amen. Pero ang pinakaangay kahadlokan kung si kinsa ka man unsay posisyon nimo karon. Amen. Angay natong kahadlokan kanang ingnon ratas Ginoo niya sa adlaw sa paghukom dito sa atubangan sa hukmanan ni Kristo na moingon lang unya si Kristo, pahawa wa ko kaila nimo. Hallelujah. Pahawa mamamuhat kag daotan. Anong mamamuhat og daotan? Moingon dayon ang mga tao, Ginoo, gasimba man ko, Ginoo, nagpropesya man ko, Ginoo. Unsa pay Ginoo, Ginoo mga igsoon ilang mga pag-claim. Yes. Pero moingon ang Dios, mamumuhat kag daotan. Hallelujah. Mabasa nato sa libros Daniel mga igsoon nga dunay timbangan. Yes. Amen. Timbangon ang atong mga binuhatan sa ulahing mga adlaw. Then pagtimbang didto maglabi man ang daotan. Hallelujah. Hallelujah. Ang imuha kaha mga igsoong buhat nga maayo 10% raman. O niya ang buhat nga daotan 99% o 90%. So, kung ikaw Dios igsoon, imong pasudlo ng daghan og binuhatang daotan. Mo nang igsoon, hallelujah. Padayon ta sa pagbuhat og maayo. Amen. Amen. Aron pag-abot sa adlaw sa hukom, balusan pud tag maayo. Yes. Praise God. Hallelujah. Kunon sa atong nasayran nga dili buhat nga maayo undangon biyaan talikdan. Amen.
Imo sanong kaniini igsoon dili si Pastor Babor imuhang gisanong dili ako imo award nimo kon dili ang Ginoo. Igo lamang may mga igsoon nga nagpahibalo. Amen nga alang sa mga katawhang nagpadayon sa mga hiwi nga mga binuhatan undang na mo ni ana igsoon. Sa mga katawhang nagbuhat gihapon bisan na sayra na ninang dili maayo. Undangan na ninyo aron dili mo mahukman. Undangan na ninyo aron makasulod mo sa bagong langit ug sa bagong yuta. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ipaguna-huna dahil ninyo higalag igsoon, pasudlon sa langit ng mga kawatan, pasudlon sa langit ng mga bayot, pasudlon ba sa langit ng mga bakakon, pasudlon ba sa langit ka ng mga lumayan, pasudlon ba sa langit ka ng mga mamumuno, pasudlon ba sa langit ka ng mga talawan. Sa malas versikulo 8 sa kapitulo 21 sa libro sa Pinadayag, ang ilang mahiaguman, apil na niini katong kugihang magsimbag Dios. Iman. Praise God. Unsay mahiaguman nila? Mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Iman. Hallelujah. Pagatong hisgutan kining ikaduhang kamatayon, Pastor Arnel. Brother Janrel, mao ni kamatayon nga delikado. Iman. Amen. Ganina igsoon do natay gihatod didto sa mendaryo. Praise God. Hallelujah. Pero ang maong kamatayon gitawag siya unang kamatayon. Iman. Dili siya gitawag og second death, kundi first death siya igsoon. Amen. Yes. Kining unang kamatayon mo siya ang gitawag og physical, lawas nung kamatayon Iman. Amen. nga dili angay kahadlokan, Yes. dili angay kabalakan. Kaso lang naalay mga guol. Praise God. Labi na og maghuna-huna ta nga murag injustice nga mga kamatayon, mga guol gyud ta igsoon. Praise God. But in behalf labi na sa mga alagad sa Dios, walay angay kahadlokan igsoon. Hallelujah. Mahimong mo resulta lang og kaguol. Mo resulta lang og mga confused man sa igsoon. Amen. Mga confused. Praise God. Sama sa gingon sa 2 Tesalonica 3:3 nga ang Dios kasaligan ato nang gihisgutan gahapon. Salamat sa banban ayungon. Yes. Sa mga assignment ato nang gihisgutan. And ang Dios kasaligan unya sa iyang pagkakasaligan manalipod unya magaligon. Nga pangutana, asa man lagi ang panalipod nawala man. Hallelujah. Hallelujah. Makapangutana ka ba bisan adto kas kinabuhi ni Esteban, nganong wa lagi panalip di si Esteban sa Ginoo nga alagad manuntas Ginoo si Esteban? Praise God. Hallelujah. Mutugot ba day ang Dios? Usahay makonfuse ta. Mutugot ba day ang Dios nga ang mga matarong, amen, pamatyon sa maong sa sayon-sayon nga pagpatay? Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Pero ang maong kamatayon, gitawag lang siya physical death. Iman. Mahimong sa ulahing mga adlaw, dili pa to siya mao ang pinakalas nga hukom. Praise God. Nining kalibutan na wa ta masayod sa atong ugma mga igsoon. Praise God, wa ta mahibalog unsay atong kaugmaon. Wa ta masayod og unsang mga bahina nga diin diha di ay ta paagion sa ato ang langit ng amahan. Praise God. Hallelujah. Yes. Apan dili pa na mao'y pinaka final judgment. Iman. Kung mamatay man ta maigsoon ining lawasa sa bisan unsa mang klase ka sa sitwasyon. Praise God. Dili pa na mo'y angay kahadlukan nato. Ang angay natong kahadlukan kanang kamatayong ikaduha. Diin ang maong kamatayon igsoon. Praise God. Mao ang kamatayon sa espirituhanong kinabuhi. Yes. Amen. Mao na'y kamatayon igsoon nga magaantos lang ka, walay patay-patay ka na bang kamatayon bang di nagyug ka mo ginawa. Sige lang ka Amen. ginawa sa imperno oy. Praise God. Hallelujah. Sa imperno mo na'y pinakaangay kahadlukan nato maigsoon nga Yes. kamatayon. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Iman. Manang maghisgot ka. Maghisgot ta maigsoon ug kining ikaduhang kamatayon kay nahisgutan manggunis Pinadayag 21 versikulo 8 nga ang dangatan sa mga talawan sa mga dili matinuohon o kinibang mga gahig ulo ba? Iman. Hallelujah. No, attention mga young people dihang naminaw. Praise Ayaw God. gyud taon mo pagahig-gahig liog, pagahig-gahig ulo igsoon. Kay magmahay gyud mo. Praise Amen. God. Hallelujah.
Mga adto mo og buluhaton ngay kung mananghid mo sa inyong ginikanan nga mo tambong og youth gathering, di sa gathering mo mga adto. Amen. Praise God. Amen, dili kay madunggan na lang nga youth gathering, schedule og youth gathering pero tuwa day dito ga date lang. Praise God. Ha? Basta tayo naminaw ron diha. Mga ginikanan, klaruha po ng inyong mga anak, basig giuwat mo ana. Praise God. Subo lang tang paminaw, nakadawat tag feedback diri igsoon. Praise God na day mga young people sa walang ta magisgot og unsang mga klaseng organization ha. Pero na day mga young people nga pasangil pananghid sa ginikanan pa, moadto may youth gathering, moadto may fellowship, moadto may youth camp, moadto may mga Thanksgiving, pero ga-date lang di ay. Praise God. Hallelujah. Praise God. Apil mo aning dili matinuohon ba? Amen. Bisag giingnan mo nga tambong sa buluhaton. Pero gapagahay ra gyud sa liog, tanawa, di nagmahay ng uban. Yes. Amen. Praise God. Hallelujah. Kani bang dili pagka matinuohon? Bisag inong dudong ayaw lagi na. Inday ayaw lagi na. Amen. Hallelujah. Sister ayaw lagi na. Brother ayaw lagi na. Praise God. Pero kay dili matinuohon lagi gahi man yung ulo igsoon. Praise God. O sa English pa hard-headed. Yes. Hallelujah. O di, sa ulahing mga adlaw igsoon magamahay-mahay ka. Amen. God. Amen mo na mga young people o di lang mga young people kundi bisan kinsa karon nga naay pagkagahi kasing-kasing pagkadili matinuohon igsoon unta igsoon usbo na inyong gibati karon usbo na ninyo inyong desisyon ang Yes. desisyon sa dili pagka matinuohon himuon na siya nga kanang magmatinuohon na ta. Amen. Praise Amen. God. Hallelujah. Apil na diri. Walo ni kabok ang gisgutan sa pinadayag 21:8. Yes. Praise God. Dili matinuohon. Talawan. Unsa pa man. Malaway. Usam nang laway. Ay, murag binastos na ba? Amen. Amen. Hallelujah. Daghan karon mga igsoong nagsinina pero bastos nga sinina. Yes. Amen. O nya lagi. Og mahikapan mo pasakag kasong rape. Praise God. Hallelujah. Naman ko nakita may igsoon sa kapanahon basa-basa kong Facebook. So ko siya kay kuan ko no siya hapit siya ripon. Babae to. Praise O God. saon ba po di ay intawon mo nagiingon pa sa uban nga mga pagkasulti. Nganong panulayan kining nganong pangyawaan kining mga tao kay nagpakita man puning panulay. Praise God. Praise God. Hallelujah. Walang kamo diha labi na sa mga kababayin-an diha rong naminaw. Praise God. Sorry na lang pero igsoon pag sige gani mo anang laway bang binistihan ninyo? Ay mo yung dayon mo ang magbuot ba ago ning programang dalan sa pagkabalaan Pastor Babor hilabtanon. Hallelujah. Igsoon ay mo kasuko og pangripon mo. Praise God. Hallelujah sa mga aktor igsoon si Bong Navarro. Napriso. Gun sa katinuod tong balita. Bong Navarro. Ang usas kaso niya igsoon rape. Ingano po dagway wata kay balo, wa naman ta masayod unsay side ni Bong Navarro. Pero labi nagmagisgot kag mga artista. Ay, walay artistang apostolic attire igsoon. Praise God. Kasagaras mga artista. Amen. Pakita gyud ng mga payod ana, mga kigol. Praise God. Display aning mga paa, display aning mga dughan, display aning buko-buko. Amen. Libreng lamok og paak igsoon. Praise God. Hallelujah. Unang kung nahibaw-an ninyo kaning apostolic doctrine ay double purpose na. Amen. Praise God. Adili may magmensahe diri unsa pero amo ra mong gipay balo ba. Uban bitaw murag mag-uulta kay mga akan mga apostolic mga kagiron man na kagasigig long sleeve. Praise God. Mga wala man ay underwear kay mo na akasigig sayal. Hallelujah. Tagas og sayal. Usay, pasensya na alang sa mga naminaw ron diha. Mga pagpanamastamas, mga pag BI na igsoon. Amen. Yes. Praise God. Pero tanawa sa gidangatan ng ubang balik kasiksi, adigi pang logos. Amen. Amen. Usas mga na-viral igsoon dito sa may Palawan, tanawa, stock ninyo ng iyaha ng Jovelyn Galieno. No? Apil na lang nato nag-advertise noon diri. Pero stock ninyo ng iyahang mga binistihan igsoon. Di ba mo na giingon mga higalag igsoon na pangyawaan gyud ang mga tao. Praise God. May mga sexy man. Anyways, ilaha po ng choice. Pero ang may mga nakasabot diha, ang may dalunggang nakabati o niya nakasabot, ay
Mintras di pa mobalik ang Dios, usba na ninyo inyuhang laway nga mga panggawi. Yes, praise God. Praise God, walay mawala ninyo igsuon og magsulob mo insaktong binistihan. Iman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. O niya, ayaw ninyo uwat-uwata ang Ginoo pod. Iman. Di kay magalong slave, maga bistira tag binalaan panahog simba, pero dili na simba, dili na nasa sulod simbahan, ay nawala ang binistihang binalaan. Praise God. Hallelujah. Ay, Hallelujah. pangilad na igsuon. Iman. Praise God, gasayal tuod ang mga kababayanan, pero gipailaluman og karsonis. Pangilad na. Hallelujah. Praise God. Nailad si pastor. Makain siya, wow. Nindot, God dress. E di ay, amen. Dade dito galuklok ang karsonis, igsoon. Okay, pasensya na lang sa mga dili pareho namo, igsoon, but biblically, amen, gidibati na mi ana, pero naman may basihan pos Biblia, igsoon. Iman. Na may mga nangaway sa amo nga aga ng apostolik, hugot stricto, lapaw ra gimos langit unya. Praise God. Amen. So, sige lang. Matag usa nato, doon naman tay katungod magpili og unsay maayo para nato. Mo nang Amen. ayaw lang kasubo igsoon, giingon na diri sa Pinadeg 21:8 alang sa mga malaway. Oh, pagari kas binistihan kanang laway nga binistihan ay halos ipakita na lang tanan, murag halos wala na. Amen. Hallelujah. Malaway. Iman. Praise God. Praise God. Kanang usa pay uban dihang usa pagpanugat ang malaway. Ikaw Pastor Arnel, usa inong nasabtan ang malaway? Ugaw. Hinugaw. Oh. Laway kayo ba? Kana bang murag bastos kayo? Amen. Iman. Okay, padayon igsoon. Talawan, dili matinuohon, mga malaway, alang sa mga mamumuno o sa mga makihilawason. Amen. Praise God. Saan yung hilawas nga naa diri? Atong tan-aw ni may igsoon kay og naapil ba na tungod kay karong panahon na pagkadaghan ng hilawas na hitabo. Iman. Hallelujah. Okay. Praise God. Atong tanawon may igsoon sa hinulamang pinulungan. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, malaway. Okay. So lahi. Anyways, may igsoon ang usa diri sa kaning gitawag og makihilawason. Doon na tayo ginuntan ana nga version. Gitawag siya fornication. Kana bang na diha Pastor Arnel sa unang Tesalonica 4:3 ato ding sangiton igsoon. Kay delikado ni. Ining mga makihilawason. No, bisag kinsa lang lalaki, bisag kinsa lang babae. Praise God. Unang Tesalonica 4:3. Tuntan-aon unsay buti pa sa buti. Unang Tesalonica 4:3 kay ang pagbuot sa Dios mao kini. Ang inyong Kabinalaan. pagkabinalaan Aha. nga mao nga kamo na naglikay sa Ayo hagbasa. paghilawason. Klaro hagbasa ayo tan-aw. Praise God. Unang Tesalonica 4:3 kay ang pagbuot sa Dios mao kini. Ang inyong pagkabinalaan nga mao nga kamo na likay sa Pakighilaw. pakighilawas mao ra pastor. Okay. So lahi man gud tong giingon nga nanaglikay. Managlikay. Managlikay. Manang atong klaruhon yung basa ha kay pasiyog masayop noon ang paghubad ba. Amen. Praise God. For this is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain from fornication. Amen. Praise Managlikay sa pakighilawas. God. Iman. Amen. Praise God. So unsaon naman ni ron? Hallelujah. Pag ari ka sa Bisaya, mubasi, murag di kayo nimo masabtan. Amen. Pero pag muadto ka igsuon sa English version, ang likayan nga pakighilawas kanang gitawag og fornication. Amen. Fornication. Fornication. Atong tan-awon adtuon nato maigsoon sa diksyonaryo ug unsa ning fornication. Amen. Praise God. Ang fornication unsa ni?
sexual intercourse between two persons not married to each other. Amen. Hallelujah. O klaro kayo ni diri maigsoon ng usas mga definition. Praise God, sakit-sakit lang ni ugnay naminaw ron diha igsoon mo nang alang sa mga fornicators diha igsoon. Ayon yung sigihi kung dili magpakasal na mo. Amen. For as long nga dili mo magpakasal, o kung mag-advertise diri kay lagi kantigo ta ang trabaho Duol ra gud mo og asa to dapitang maligal mo. Praise God. Pero igsoon ang giingon diri sa diksyonaryo, praise God nga ang word fornication, sexual intercourse between two person not married to each other. Praise God. Mao ni angay natong likayan. Amen. Labi na sa mga dalagag ulitaw karon diha. Praise Amen. God. Amen. Amen nga. Praise God. Sung leader gihapon pero fornicator di ay. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Hallelujah! Ipanghinambog pa nga, dasig kaayo. Madasigon kayo tapos kugihan yung mo support sa buluhaton pero fornicators di ay. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. So delikado ang bahad diris 21:8 sa pinadayag. Amen. Linaw kalayo igsoon. Amen. Base na naglagot ron ako dihang naminaw ha. Ipahibalo lang mo na ako igsoon. Ipahibalo lang ta sa malas mabasa. Amen. Nga linaw kalayo ang naghulat nato. Basta Amen. naataan ng pagkamakihilawason. Amen. O pwede sa kanang pagkamakihilawason lahi rong adlaw Pastor Arnel, sunod adlaw lahi na pod. Yes. Praise God na ba? Hallelujah. Way katagbawan sa gitawag og sexual intercourse. Praise God. Hallelujah. Bisag kinsa lang. Amen. Magtabla Praise pa. God. Tabla sad nimo ang hayop ba? Praise God. Pero ang gingon sa unang Tesalonica 4:3, palikayan gyud nato kanang gitawag og fornicator. Amen. Oh, sorry, fornication. Amen. Praise, Fornicator tao man na. Kanang fornication mo na siya sala sa tao. Amen. praise God. Mga Pastor Arnel, gauna kang magminyo, Praise God. unta maliwat ka nako. Hallelujah. Eh daghan rong Amen. gaplanong magminyo, una-unahon usa. So, ayha pa mang luhod-luhod dito sa altar. Amen. Mga sad-an na. Mo po din ng mangluhod kay mga sad-an man. Praise God. Praise God. Siguro nato mga higala no, mga young people dihang ganahang magminyo. Siguro ang inyong pagluhod nga niluhod mo kay kanang dili kay sad-an. Hallelujah. Praise God. So ang uban kada yung pagluhod daghag dala. Kay di ay sad-an pa. Unya mangumpisal pa dito sa pastor mo, saad pa. Di ay kay otro pang sad-an po. Praise God. Di lamang kay pasaaro nimo didto. Papirmahon, dahil nang luhod po dahil kay sad-an pa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So, igalag iso no. Makatawa ta usay sa dagas panahon pero unsaon man gyud. God. Murag na naman kita sa panahon ni Noe. Amen. Praise Panahon God. ni Noe Amen. igsoon, kusog didto ang sexual intercourse. Kusog didto ang gitawag maisog fornication. Amen. Pag imo na i-verify ang history panahon ni Noe, praise God. Hallelujah. Naa didto kini gitawag og pagkikilawas. Amen. Amen. Mutoy hinungdan sa malas libros Genesis kapitulo 6 nga ang kalibutan dunot. Yes. Amen. Hilabihan ka dunot nga ano pagkahugawa. Kada lingi nimo spikas to adidto yung mga buhat nga way ayo. Iniglingi po nimo spikas to adidto. Praise God ang mga buhat nga dili gyud nalipay ang Dios. Amen. Hallelujah. Niadto ning gisulti diri sa kanginan karon igsoon. Aron pahinumduman ta. Praise God nga naay bagong langit ug bagong yuta pero dili ta kasulod didto basta magtinalawan, magmalaway ta, magmakihilawason ta. Amen. Unsa pa? Maglumayan ta. Amen. Amen. Hallelujah. God. Hallelujah. Unsa pa uban diha maigsoon? Simbag Dios. Unsa pa diha? Bakakon. Amen. Yes. Ang atong bahin mo na ang paghiadto sa linawng kalayo. Amen. Praise God. Unang igsoon ko dias Ginoo nga naminaw karon. Atong tinguhaon nga kining bagong langit. Unta dili gyud ta malapaw ani. Amen. Dili pud ta kanang ingnon nga di kaabot didto anang dapita. Kundili God. matag usa nato tinguhaon natong makaabot ta. Yes. Amen. Ngano? Samala sa atong gibasa sa Pinadayag 21 bersikulo 8. Praise God. Praise God, hallelujah. Ang bagong langit ug bagong yuta. Praise Mao ni God. siya ay mahimong panulundon sa mga madaugon.
Amen. Mabasa nato sa versikulo 7. Ang magamadaugon makapanag-iya ni ining maong panulundon. Yes. O ako mahimong iyang Dios o siya mahimong akong anak. Amen. Praise God. So, ang bagong langit, Pastor Arnel, Brother General, maangkon ni siya sa magmadaugon. Amen. Praise God. Walang matag-usa nato, maninguha ta nga magmadaugon. Yes. Sa bisan unsa may ato ang mga pakigibatukan karon, kanang pakigsambunutan karong panahon na. Amen. Praise God. Labi na diya sa libro sa unsa ni? Episo kapitulo 6, bersikulo 12, dili man gyud ni literal mga igsuon nga fight good. Amen. Amen. Ha? Asa may naa diha? Kasi nakasagulo ninyong duha. Episo 6 bersikulo 12, dili basta-basta ning atong fight karon igalag igsuon. Amen. Yes. Unsa man? Praise God, basa. Episo 6:12. Kaya ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat Oha? nga unod Mm. ug Amen. dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining Praise God. mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan Amen. nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Okay. Sa man ni maigsoon ang ato ang giaway karong panahon na. Amen. Dili siya literal. Yes. Praise God. Ang atong pakigdumog bilang Kristohanon, Hallelujah. dili batok sa unod og dugo. Amen. Kung dili unsa, batok sa mga panon. Amen. Dili in taon usa ra ka buok, kung dili panon. Mag-isgot kag panon, pila na ka buok, Pastor Arnel? Daghan. Daghan. Amen. Walay numero nga specific igsoon og pila na ka buok, basta panon. Amen. Praise the Lord. Batok sa panon. Batok sa mga kagamhanan. Pasabot, dili ka makig-fight o kanang walay mga kaisog, wala po'y kusog. Yes. O dili, naay gahumpod imong i-fight. Amen. Batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon. Ini mangitngit nga kalibutan. Praise God. God. Isa, labawng agalon sa mangitngit nga kalibutan. So, dili basta-basta ang atong giaway igsoon. Amen. Hallelujah! Praise God. Oh, ano pa? Batok sa labang agalon ay mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga daotang espirituhanong panon, diha sa dapit sa kalangitan. Praise God. Espirituhanong panon. Dili basta-basta igsuon ni dili nato makita. Yes. Praise Wala kung walay tabang sa Dios, sigurado pildi ta igsuon. Amen. Kung walay giya sa Dios, sigurado pildi ta igsuon. Praise God. Kung walay mando gikan sa Dios, hallelujah, walay divine, praise God, guidance, wala tay kadaugan nga maangkon higalag igsuon. Amen. Praise Mo nang kung gusto kang magmadaogon aron makaangkon ka og bagong langit o bagong yuta, kung gusto kang magmadaogon aron makasulod ka sa bagong langit o bagong yuta, dapat igsuon, hallelujah. Tapot kita diha sa Ginoo, sunod kita diha sa Ginoo, mga lagad tang magmatinud-anon diha sa Ginoo. Praise God. Amen. Hallelujah, sumala pa din sa Libros Deuteronomio. Praise God, napaka-nindot ni nga versikulo, Pastor Arnel, Brother General. Amen. Praise God. Praise God, hallelujah. Asa ni mabasa, versikulo, kapitulo 28. Praise God, sorry. Deuteronomio. Katong bersikulo nga sa bersikulo kapitulo 30. Dera. Amen. Praise God. Bersikulo 20. 30 bersikulo 20. Basa palihog. Nindot mo ni atong i-apply igsoon aron ta makapanag-iya sa bagong langit ug bagong yuta. Deuteronomio 30:20. Sa pagigugma sa Ginoo nga imong Dios sa pagsugot sa iyang tingog ug sa pagtapot kaniya kay siya mao ang imong kinabuhi Amen. ug ang gitas-on sa imong mga adlaw aron nga magapuyo ka sa ibabaw sa yuta nga gipanumpa sa Ginoo sa imong mga amahan kang Amen. Abraham, kang Isaac ug kang Jacob aron ihatag kanila. Amen. Oh. Praise God. Hallelujah. Mo ni say usa sa mga simple tips igsoon Iman. aron masiguro nato ning bagong langit ug bagong yuta.
Saad manggunis Ginoo igsoon. Iman. Ang bagong langit ug bagong yuta usani sa mga nindot nga saad sa Ginoo. Yes. Amen. Nga ang matag usang nakasabot naghinam-hinam na nga moangkon og mosulod aning dapita. Iman. Praise the Lord. Hallelujah. Pero ang pangutana, imo bang gigugma ang Dios? Hallelujah. Amen. Praise Ikaduha, nagsugot ka ba sa iyang tingog? Praise God. Yes. Ikatulo, nagtapot ka ba kaniya? Hallelujah. Doon tulo rin gisgutan igsoon. Iman. Pagigugma sa Ginoo, pagsugot sa tingog sa Ginoo, Praise o sa pagtapot. Sayon ba ang pagtapot des Ginoo? Hallelujah. Praise God. Ang pagtapot sa Ginoo igsoon, dili siya basta-basta. Amen. Amen. Hallelujah. Kay nga no, hallelujah, kauban na natong istorya ba nga naibana nga dili hinimbahon? Hallelujah. Praise God. Praise God. O niya, matag katulog nila, or unsa ni, asa mo adto iyang asawa, kanunay ra yung nahihikot, kaya ron nga yung kaso, og nila pa rapturon ko no ang iyang asawa, Madala pod. madala po siya apil. Praise God. Na pilay istorya igsoon na pagkagabi dito, iktaniya iyang tiil. Karon, nahitabo ang rapture, nahitabo ang caught up. Naabot gituod sa langit. Praise Pero God. kining ang iyang asawa nagkaduol na dito sa presensya sa Ginoo, Praise God. ang habol igsoon na putol. Hallelujah. Ngano? Kay dili kaduol sa presensya sa Ginoo ang sala. Amen. Praise God. Munang unsaon pagtapot diha sa Ginoo og dako kayo tang makasasala igsoon. Praise God. Hallelujah. Kani bang hallelujah. Nangalagad pero patuyang rapod. Amen. Praise God. Mosulod og simbahan. Dili na paigo igsoon. Iman. Praise God. Abi kay nakasulod og simbahan okay na. Praise God. Naigingon sa kantas kalibutan, say ato man ang sagad maapil din sa ato ang pag palanog sa pulong sa Dios. Naigingon ba nga dilita nang buutan nagsimba. Amen. Yes. Tanan bagong nagsimba igsoon siguradong malangit. Dili oy. Praise God. Dili igsoon tanang nagsimba malangit. Iman. Ngano, dagan pong nagsimba diha nga mapatuyangon ra pod sa bisyo aning kalibutan. Amen. Yes. Nagapadayon sa mga hiwi nga mga prinsipyo, mga hiwi nga mga buluhaton. Amen. Praise God. Mga buluhaton nga wala kahimuti sa Dios pero sulod gihapon simbahan. Praise God. Hallelujah. So ang pangutana, malangit di ay na. Makaabot di ay nagbagong langit o bagong yuta. Praise God. Hallelujah. So lang mga adlaw igsoon, ato lang yung trabaho ning ato ang mga trabaho karon kaysa ulahing mga adlaw, iyahay magyutag pangatubang onyas Ginoo. Yes. Praise God. Amen. Dito gyud taon niya. Praise Kita God. din aning kalibutana, sige ang tang hukman. Praise God, sige tang gibirahan po sa ubang programa. Hallelujah. Hallelujah. Pero naglaom mi igsoon nga sa ulahing mga adlaw naa didto ang insaktong hukom, huwis. Iman. Naa didto ang insaktong paghuwis sa Ginoo kay usay sa atong pagkristohan Praise usay huwis-huwisan po ta. Praise Amen. God. Hukom-hukuman po ta sa mga taong utro pong hulukman. Hallelujah. Mga taong kugihang magsilip og mga buslot sa iyang sikataw pero utro pong mga busloton. Amen. Praise God. Hallelujah. So, atong paglaom ana higalag igsoon kanang katapusang adlaw. Iman. Kaya ang Ginoo ra man gyud nasayod sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Yes. God. Hallelujah. Bisan unsay atong gibuhat gikan sa atong pagkahimugso ug hangtod unya anang adlaw Amen. nga mga tubang tasokmanan didto maigsoon mabulgar unya og kinsa gyud ta. Yes. Amen. Manatong mga pag-awhag maigsoon labi na sa mga kaigsoonan diha. Hallelujah. Kanang gingon ba sa Pilipos 2:12? Work out your own salvation. Iman. Wala man period na pastor. Unsa man? Nay sumpay. Work out your own salvation with fear and tremblings. Iman. Trabahoon nato ang atong kaugalingong kaluwasan. Amen. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Amen. Praise God. Amen. Kay kun ato nang buhaton, hallelujah, mas damor pa nga mas siguro nato ang langit, ang bagong yuta. Yes. Amen. Nga gitagana sa Ginoo higalag igsoon. Iman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pastor Arnel sa dugang pagpaligon. Iman. God. Hallelujah. Praise God. Daghan nga salamat, Pastor, sa higayon usab. Amen. Mao kato mga kaigsuunan atong nadungog ang pulong sa Dios. Praise God, napaka-anindot nga diin alang nato. Praise God, doon na di ay gitagaan ang Dios
nga bagong langit ug bagong yuta. Amen. Ini atong mabasa diya sa Juan 14. Kasi gid naton basa diya nga siya gid mao. Ang tagiya ini nga nagsaad nga mubalik siya. Amen. Amen. Amen nato. Amen inya. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, doon na tayo ang buhaton. Mm. Amen diya. Sa Juan 1:12, kinahanglan ta nga mutuo niya, mudawat niya. So mahimo ta nga iyang anak. Amen. Pag-abot sa Proverbio mga kaigsuonan 19:14, kung nata masayop, doon ay mabasa diha nga doon gi ang bahandi samahan sundon sa anak. Praise God. Amen. Sa oras nga mahimo tang anak mga kaigsuonan sa Dios, din siya man tag-iya sa bagong langit ug bagong yuta. Praise God, sigurado nga kita mao ang makapanunod sa maong dapit. Hallelujah. Yes. Amen. So atong tugutan sa atong kinabuhi nga mahimo tang anak sa Dios. Amen. Praise the God Lord. niya. Hallelujah. Dili lamang sa adlong Domingo ang atong pagkanak sa Dios, kundi sa tanang panahon mga kaigsuonan. Yes. Hallelujah. Sa diya nga mahimo na tang anak sa Dios mga igsoon. Amen. Dili sayon ang atong kinabuhi. Amen. Dili pulo basta ang atong obligasyon bilang mga anak sa Dios. Amen. Praise God kay sa Mateo City 13 mga igsoon. Pasudlon ta sa Dios sa pultahan nga sigpit. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God kay ang pultahan nga sigpit. Amen, mao kini ang pultahan nga padulong sa mao nga giandam niya nga bagong langit ug ang bagong yuta. Amen. Praise God. Praise God apan ang pultahan nga halapad mga kaigsuonan padulong sa kapildihan. Amen. Mao ni ang Hallelujah. mga katawhan nga nagsubay diha mao nang mabasa sa Pinadayag 21:8. Amen. Praise God na nagpatuyang Hallelujah. hallelujah sa ilang kaugalingon. Praise God diha sa Judas 1:21. Kung wa ta masayop nga hallelujah mga tao nga walay respeto. Mm. Praise Ilabi na diha sa bulaton sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Amen. Nato mabasa diha mga kaigsuonan nga makaduha pilon ang ilang kamatayon. Amen. Apan nining oras ha mga kaigsuonan. Atong panglimbasugan sa matag usa nato ka kinabuhi. Nga kinsa makasubay ta sa pultahan nga sigpit. Amen. Din sa atong panahon karon mga kaigsuonan. Amen. Pagpangalagad sa Ginoo nga kinsa praise God dili patuyang mga igsuon. Dili sayon ba dili patawhay. Din di sa buhat 14:22 matod pa ni Apostol Pablo nga makasulod gyud ta sa langit. Basta moagi ta og daghang mga kasakitan. Amen. So atong masabot diya mga kaigsuonan nga makaabot ta sa maong dapit nga bagong langit ug bagong yuta. Pero doon na tayo daghan nga mga kasakitan nga magyan. Apan salamat nga taliwala niya ng tanan. Praise God. Praise God ang atong kinabuhi mga kaigsuonan atong nasayran nga Amen. kasiguruhan pod ang naa sa unahan. Yes. Hallelujah. Amen. Salamat sa tanan. Nagikan sa Dios nga gihatag sa matag sa nato kinabuhi. Hinaot nga magmainitom ta sa kanunay sa pagtinguha. Amen. Praise God sa gisaad sa Dios nga maong bagong langit bagong yuta. Mao ni atong hinumduman mga kaigsuonan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Mao ni ang atong himuong rason nganong nangalagad ta sa Ginoo. Amen. Praise the God dili Lord. lang ta Hallelujah. Praise mangalagad sa Ginoo tungod kay natay giapas nga mga butang ning kalibutan na. Amen. Praise God usahay mga kaigsuonan dunay mga tao labi na sa mga kabatan-onan. Praise God. Praise God mangalagad sa Ginoo musimba sa Ginoo tungod kay do na puy di ay gititiiran. Praise God. Amen. Praise God do na puy di ay kanang giapas dihang dapita. Aha. Praise the Lord. Praise God so mga igsuon sayop gid na nga pagsimba sa Ginoo. Amen. Ang musimba lang tungod kay naa si brother, naa si sister. Amen. Praise God, ang napakanindot mga kaigsuonan nga musimba tas Ginoo tungod sa iya nga saad nga mong bagong langit ug bagong yuta. Amen. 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 So sa tanan karon nga naminaw. Praise God ato nga kugihan ato tinguhaon nga sa atong kinabuhi mga igsuon, atong gibuhat ang mga buluhaton nga haom sa gisaad sa Dios. Amen. Praise Amen. God. Daghang salamat pastor og diri ra taman. Amen. Hallelujah. Brother Janrel sa dugang. Praise God. Salamat pastor sa higayon. Ug salamat sa pulong sa Ginoo nga naghatag og dugang nga mga pagpalig-on, padasig nga angay gyud tang maningkamot mga kaigsuonan nga naminaw Amen. karon nining programa ang dalan sa pagkabalaan. Angay gyud natong paningkamutan ang atong
nasugdan nga pagpangalaga sa Ginoo atong padayonon mga igsoon tungod kay dunay giandam ang Dios na ini. Iman. Praise God, hallelujah. Dunay giandam ang Dios nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Yes. Praise God, gani dugang nga mga pagpalig-on sa pulong sa Ginoo. Praise God, dinhi sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 11. Matud pa diri nga hallelujah ang tanang mga butang tunawon gyud. Iman. Praise God. Nining kalibutan na mga igsoon walay mulungtad inikabot sa pagbalik sa Ginoo ang tanang butang Yes. tunawon. So may atong buhaton para maangkon nato ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Matud pas pulong sa Ginoo sa 2 Pedro 3:11, sanglit kining tanang mga butang pagatunawon man, mga butang nga pagatunawon man, sa ingon pagakinahanglanon gayo di ay nga magakinabuhi kamo sa pagkabalaan o Yes. pagkadiyos nun. Praise Iman. God, no? Dunay sumpay pag diri mga igsoon nga hallelujah ang mga butang nga nias kalibutan or kining kalibutan na mga igsoon nga atong makita karon matud pas pulong sa Ginoo pagatunawon ra ni. Iman. Praise God, dili ni siya mulungtad. Muna sa atong kinabuhi mga igsoon doon na tay kinahanglanon matud pa ni Apostol Pedro doon na gyoy angay natong buhaton aron makalingkawas tagikan sa pagkatunaw nining kalibutan. Yes. Praise God nga matud pa ni Apostol Pedro magkinabuhi ta sa pagkabalaan ug pagkadios no. Iman. Alang sa mga nangalagad ron diha. Praise God, hallelujah nga praise God, nagkinabuhing Dios noon mga igsuon, hinaot nga ato usab nga i-apply ang pagkabalaan. Iman. Praise God, kita nahibalog unsay pagkabalaan. Praise God, gani dili na praise God, hallelujah. Malilong mga igsuon ang praise God, nanguna ni ining mga programa ang dalan sa pagkabalaan. Praise God, sa kinabuhi ni Pastor Pabor, kanuna ni niya ning gibalik-balik. Praise God, nga alang nato nga gustong moadto niya ng bagong langit o bagong yuta. Maningkamot tas pagsugot sa tingog sa Dios. Maningkamot tas pagsugot sa mga buluhaton nga malipay ang Dios. Iman. Magbuhat ang mga igsoon ug unsay makapahimot sa Ginoo. Amen. Kay pagkaanindot ra ba kayo sa sa Ginoo. Praise Yes. God dinhi sa pinadayag 21:4. Praise God nga ang Dios magpahid sa mga luha sa atong mga mata. Amen. Praise God, hallelujah. Basta kay makaabot na kaniya ng maong dapit mga igsoon pagkaanindot sa imong masinati. Praise Hallelujah. God. Kanining kalibutan na mga igsoon atong masabot nga doon nagyoy mga paghilak, Yes. doon na mga pagminatay matud pas pulong sa Ginoo. Praise God. Praise God, masinati nato ang mga kasakitan. Pero matud pa ni Haring David, bulahan ang nagpugas og luha kay magaani og kalipay. Iman. Praise God, bulahan mga igsoon kung bahalag magkasakit, alisod, magantos man kanin ning kalibutan na ang importante mga igsoon. Padayon gyud tas pagbuhat ug unsay makapalipay sa Ginoo. Yes. Ilabi na nga magkinabuhi tang Dios noon og balaan tungod kay sa ulahi mga adlaw igsoon atong madawat ang kalipay nga walay katapusan. Amen. Iman. Kalipay nga gitagana sa Dios alang sa iyang mga matarong. Matud pa nga ang matarong mo'y nagpuyo dito sa dapit diin giandam sa Ginoo. Iman. Praise God mo nang giawhag ko ikaw higalag igsuon nga naminaw karon. Hallelujah. Naot nga ang imong nasugdan nga pagpangalagad ayaw nagtuguti igsuon nga Praise imong God. hunungon. Iman. Praise God, motipas ka gikan sa pagsunod sa Ginoo. Hallelujah, kung imong gituuhan nga ang imong gibuhat, praise God, makapalipay sa Ginoo. Kung sa imong gibuhat karon nga wala makapalipay sa Ginoo, biyain na naigsuon. Yes. Praise God, ug ang imong gituuhan, ilabi na nining dalan sa pagkabalaan nining programa mga igsuon. Hallelujah, maghatag kinig dugang mga pagpalig-on ug unsay angay natong buhaton bilang nagpaabot tas pagbalik sa Ginoo. Tungod kay inigbalik sa Ginoo mga igsuon, iyang sunugon kining maong kalibutan ug unya do na siya gianda mga igsuon alang sa iyang mga katawhan. Nga nagmatinud-anon nga nangalagan niya, nagmatinud-anon nga nagbuhat sa mga bulhaton nga makapalipay niya mga igsuon. Tungod kay dunay kalipay nga walay katapusan ug unya mga igsuon wala nay kasakit ni pagminatay nga masinati sa mga katawhan sa mga alagad sa Ginoong nagmatinud-anon. Busan ining orasa mga igsuon, agig pagdasig alang kanatong tanan. Praise God. Samtang napaabot tas pagbalik sa Ginoo maninguha ta mga igsuon. Hallelujah sa pagpangalagad nga matinud-anon diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah alang sa mga wala pa nangalagad diha, paningkamuti igsuon nga makapangalagad na kasamtang wala pa moabot ang katapusan mga igsuon sa kalibutan. Praise God. Hallelujah. O diha ra taman. Basta. Praise God. Praise God. So mo kadto maigsoon ang atong duruha ka mga kauban dugang pagpalig-on Yes. Hallelujah. sa mga nga pulong atong gisgutan. Labi na nining gitawag maigsoon og bagong langit ug bagong yuta.
Amen. Praise God. Nindot ang gisulti usab dinhi sa Pedro, tinuod na igsoon ng gipaambit usab, gilakbitan sa to ang sus mga batanon, Brother John Rel sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 11, pero sugdo nato ni Megson sa versikulo 10, Amen. ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, Amen. Praise God. Hallelujah. ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinagok og mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit. Amen. Og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga ani-ani ini. Amen. Yes. Sa 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, Amen. pakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagkadiyosnon. Yes. Nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Amen. Nga tungod niya na pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit Praise God. og ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Amen. Apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug Yes. usa ka bag-ong yuta Amen. di nagapuyo ang pagkamatarong. Amen. 14, busa manghinigugma sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga, Praise God. paningkamuti Hallelujah. gayud ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay buling o Amen. hugaw Praise God. Hallelujah. Yes. ug nga maana kamo sa kalinaw. Yes. Hini bang maghulata aning bagong langit ug bagong yuta? Doon na giingon diri sa 2 Pedro 3, versikulo 14, nga maningkamot kita nga walay buling ug hugaw. Amen. Praise God. Atong panglimbasugat igsoon, murag disqualified yun tang makasulod basta na buling og hugaw. Amen. Kaya ang pasudlon didto maigsoon, wala may buling, Amen. Amen. walay hugaw. Praise Wa man God. nay giingon diri sa episo maigsoon kundi ita na sayop. Praise God, ang iglesia ikatanyag nga walay buling. Amen. Yes. Praise God, Episo Kapitulo 5, versikulo 26 nga dusunahan, aron ang iyang balaanon siya sa mahinluan na siya sa pinaagi sa paghugas kaniyag tubig uban sa pulong, aron nga sa iyang atubangan ng iglesia ikatanyag diha sa katahom ni ini. Yes. Nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusama ni ini, aron magmabalaan siya og dili masaway. Amen. Amen. O kaning iglesia mga igsoon nga ginahuna-huna nga balikan sa Ginoo, mo ni iglesia nga dili bulingon Yes. o dili salawayon. Amen. Praise God. the Lord. Praise God, mo nang naamoy na sayran dihang pasaway nga buhat undangan na naigsoon. Amen. Bahala na lang ang lantag pasaway basta dili lang tinuod. Pero og pasaway nga tinuod yod, ayo lang kasuko. Praise God. Hallelujah. So mo na igsoon ko sa Dios nga kining bagong langit ug bagong yuta. Praise God, ginatagana kini alang sa mga taong dili sa lawayon, sa mga taong walay buling kunot og mansa. Manang maninguha ta nga dili ta magkabuling, dili ta mahimong sa lawayon, kaya pagbalik sa Ginoo sa mas kawatan. Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat o Dios ning matahom na kagabion sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga mensahe. Di na ginalabas sa among panumduman ang bagong langit ug bagong yuta. Di na matag usa unta nga nagpakabati nin taknaa magabaton og kasibot. Amen. Amen sa pagsulod ni anang dapita. Yes. Kaming tanan Ginoo mahimong dili magkaiyahay kun dili magkahiusa kami sa pag-adto ni anang dapit nimong giandam. Salamat ug salamat Lord, more blessings bisan pa man sa spiritual nga bahin sa kusog nga langitnon, magamit namo aron kami magmadaugon, aron kami makapanunod usab ni anang bagong langit ug bagong yuta. Bisan pa nimong sibianan, bless Lord ang ilahang mga tinguha. Amen. Tabangi kami kanunay panalipdi usab. Bisan pa wa ang masayod sa among ugma, apan among hinsayran nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usang nagabuhat og maayo imong pagabalusan og maayo. O ang nagabuhat og dautan imo sang pagabalusan. Amen sa mga angay pod niyang pagadawaton. Dalaygon ka. Takos kang pasadungan pasalamatan. Salamat sa nag-sponsor na ining maong programa. In Jesus name. Amen and amen. Ang Diyos na
kita ug magawi ug magsimba kita ug magawi ug magsimba kita dito sa langit walay kasakit kay dito ang puloy ang hingpit kay ang Diyos kaubanta ug magkahiusan na ug dili na magkagulagay pa dito ang Diyos atong kaubanan. Iman atong oras mga igsoon alas 7:41 so doon na tayo pipila ka mga minutong nahibilin naroon na to ang hatagag pagtagad usab ang mga mensaheng gipasupot dinhi sa ato ang programa. Diri sa atong timeline sa ato ang natay picture diri gi-upload si igsoong Amorganda Ayen Olores. Matod pa niya, good evening ninyo, Pastor listening from Setio Lantoy. Mayo nga Praise pagpaminaw diha sa may Lantoy, tanang taga Lantoy diha, mayo nga gabi o mayo nga pagpaminaw. Igsoong Kiliopi Velio Reza, matod pa niya, good evening Pastor, daghang salamat sa mga pulong sa Dios. God bless always mga pastor. Salamat igsoong Risa Velio Kiliopi. Igsoong Marilyn Ortez, mayong gabi ninyo diha Pastor, kanunay radyod ming nagpaminaw kaninyo Pastor. God bless. Salamat igsoong Marilyn Ortiz diha sa may I think nani sa Panyabunan. Atong tanan diha mga kaigsunan sa may Panyabunan nga nagsunod, mga higala pod nato no nga nagsunod. Mayong gabi ug mayong pagpaminaw ninyo dihang tanan. Og sa mga sudong namo live, mayo sab nga pagtan-aw ug pagpaminaw igsoon. Ari da sa ato ang text line, doon na tayo mga mensahe po diri karon nga atong pagbasahon. Yaman gikan sa ato ang 6108. Matod pa niya, good evening mga pastor, naminaw sab mi, gretra nako, happy birthday Sister Joanne Abordo. God bless ti og padayon sa pagpagamit sa Ginoo. I love you ati. Greetings from LC Acabal. Okay, so mayo nga gabi and happy birthday karon nga nag-birthday. Sige. Happy birthday sa tanang nag-birthday karon, labi na ni igsoong Joanne Abordo. Amen. Greetings gikan ni Sister LC Acabal. Okay. Brother AP Amado, maatod pa niya. Mayong gabi pastor og sa imong kaoban naghulat na pud mi hinam na pud nga maminaw sa pulong sa Dios. Praise Nagampo God. mi nga magpadayon ang programa sa dalan sa pagkabalaan. Amen. Salamat kayo sa pulong sa Dios nga inyong gipadayag. God bless. Salamat igsoong ipi. Basonis ako ang mga Praise God. kaparyentihan diya sa may Talaptapan, diya sa may Nalundan, sa Ogasim, and sa may Atotes, no, sa Bindoy Part. Maayo nga pagpaminaw diya sa tanan nakatune in karon, og labi na sa akong mga paryente diya, Babor family, and sa mga Amado family, maayo nga pagpaminaw ni diyang tanan. Okay? So, arinta sa ato ang Messenger igsoon, doon ay daghan na rin mga mensahe usab sa ato ang timeline. Matod pa niya maayo nga gabi pastor, salamat kaayo nakapaminaw kami usab karon, tapos great lang ko sa family Leon Katso. So gikan ni Brother Giello. Okay, salamat kay pastor niya. Matod na pakigreet pod nako pastor ang classmate nako silang Bia Lindon Palomar, Kyle Garsula, Charles Buyet Haris og maura na pastor. Akong gipangutana naminaw ba sila karon? Matod pa niya, oh pastor, na bless me sa inyong mga wali. Salamat pastor. Salamat ha, igsoong Jello. Nani sa Pansalagon di ay, kay Pansalagon ning amo nga lugar pastor. Sige, maayo nga pagpaminaw diha. Labi na sa Pansalagon, daghan kog paryente diha, mga Babor family, maayo nga pagpaminaw. Amen sa Pansalagon, tara. Binay. Salamat igsoong Gillo Leon.
Igsoon si Pastor Orbel, matod pa niya Pastor Orbel Gonzaga, nag-send siya message, matod pa niya. Praise God. Great lang ko pastor sa atong mga kaigsuonan diha. God bless us all sa tanan natong mga kaigsuonan. Gikan sa Banban Ayungon. Amen. Praise God. Okay, salamat ha. Pastor Orbel, uban sa atong tanan mga kaigsuonan diha sa may Banban Ayungon. Labi na sa inyong kinasingkasing usab nga pag-invite namo as one of your speaker. Sister Dalicel Francisco, mayong gabi pastor ug sa imong kauban diha. Salamat sa mapulong sa Ginoo nga inyong gipalanog sa kahanginan karon sa paghatag og pagpadasig sa matag usa nga nangalagad sa Dios. Great lang ko sa akong mga ginikanan nga naminaw karon ug sa akong mga iyaan ug uyuan ug mga igtagsa ug usab sa tanang mga kaigsunan sa dapit sa Kapipinis nga naminaw karon og sa akong mga classmates sa Bible training, Bible school. Then Ma'am Midgeline usab og maoran na pastor. Daghang salamat and God bless. Salamat Ison. Danny Seal. Marvin, Pastor Marvin Saldora, naminaw ba mo karon? Matod ba niya? Oo, pastor, naminaw me. Madayon ba ugma? Yes, madayon kung may kakulian. Man. Nanig hapon na gani si Pastor Arnel o Pastor John Ren. Yes. Amen. Gusto nilang tabangan si Pastor Marvin. Ilahan ning kabat si Pastor Marvin. Yes. So naa diri si Pastor Arnel, si Pastor John Rel para tabang ugma po sa pagpatindog sa atong kapilya diha sa may nursery Bantayan. Amen. Amen. So basin makasayo lang ta ha. Yes. Amen. Okay. So I think ready na gyud. Akong ipangutana, ready na ba? Matod pa ni Pastor Marvin. Oh, Pastor, ready na. Praise God. Ready na. Sige, tanan taga nursery Bantayan, mayong pagpaminon niyo dihan tanan. And si Sister Wild Burley, matod pa niya, God Ibs Papa, nag-watch me now. Okay, sige, nagtanaw sila diha sa may Dumaguete. Tanan atong mga igsoon diha sa Dumaguete, labi na sa akong among anak, mayo nga pagtanaw, mayong pagpaminaw usab. Francis Lynn Kaday, good evening Pastor, always jud ko nagsunod ninyo. Nindot kayo ang pulong sa ako nga akong nabatian karon. Nindot jud ang pulong sa atong Ginoo nga atong gisimba sa karon, dili jud ko kapuyan sa pagdayeg kaniya Pastor. Wow, nindot ni kanani. Nindot ni kananing desire ba natay mga kaigsoon ang dili kapuyan og dayeg? Yes. Inay uban murag mag-uultang magtan-aw ba, magsudong murag nalato nagdayeg ba? Murag gilaay na unsa pa. Pero kaning aning desisyon na ba nga dili gyud kapuyan pagdayeg sa Ginoo, mas maayog magdaghan unta ni? Amen. Hallelujah. Praise God. Okay, matod pa diri kay Pastor, great ko sa akong Papa Minuel ug Mama Diday ug akong magulangan nagsalaag sa Bukaw. Si Tita Grace ug Dodong Jimar ug iyang anak si Mark Kabusog ug akong Inday Ikon ug Manoy Ricoy ug sa Kaday family, Kabusog family, Bawaan family from Hanilin, Kaday Diay ni Pastor. Salamat Pastor, God bless you Pastor. Amping always Pastor. Salamat Pastor. Okay. Usar mong account na Francis Lynn Kaday og Hanilin. Okay, sige, salamat igsoon. Kaday family, mayo nga pagpaminaw ni diha sa may Pansalagon gihapon eh. Okay, amen. Arita sa ato ang live sa ato ang FB account sa Power 102. Sa ato ang Sibianan Megson, itong tanaw ni, itong lilion ng mga mensaheng na adiri karon. Praise God. Ubay man eh. Lapos Bakurdo Kinonyes. Good evening Pastor, always watching here and quiet. Okay, tapos quiet kaabot de ani rong oras Megson. Kanunay jud ko naminaw sa programa ninyo Pastor. Shout out sa Lapos Bacorda family sa Kapipines. Thank you Pastor, God bless you all. Daytay abroad sa Kapipines no. Nga tuas quiet karon. Hallelujah. So proud po ta sa tong lugar ba nga day taga Kapipines nga to na naka-abroad na. Okay, hallelujah. So Ami Agustin, good evening Pastor. Tulog pa shout out ra ko sa akong pamilya. Anin yung tulo. Okay. Papa ug ate kuya si Ami Agustin. Sige, shout out diha sa may Bulwang. Sa tanang taga Bulwang mayong nga pagpaminaw, mayong gabi isab ninyong tanan. God ebs mga pastor. Nagtan-aw mi sa FB live diri sa Tubod Panyabunan. Salamat. Wow, salamat sa atong maigsoon. Hoxilos Mondilo diha sa may Tubod Panyabunan.
Marciaan Praise God. Kaluban, good evening Pastor, shout out ra sa Rakos Family Kaluban, watching live here in Setio Kansadya, Barangay Pantaw. Sa tang taga Pantaw diha, mayo nga pagpaminaw, mayong pagtan-aw usab namo. Sheila Midikon Baynosa, good evening Pastor, pa shout out sa family Baynosa, Dikon, Crispin, og sa duwa nako kapag umangkon. Arelia Alibo Baynosa, and especially Era Jean Baynosa Abrio sa Barangay Banban, watching here and set you Aligasihan, Barangay Aribasori. Diya sa may Alagasihan, mayo nga pagtanaw sa Aribasori. Daghan tang tigpaminawan dito. Iman. Kalimot na lang ko gani kinsa tong uban diya. Okay, hallelujah. Atong oras mga kaigsoon na alas 7:50 na. Pilan lang kami noon to matapos na ta. Palito Diaz, Pastor, mayong gabi ninyong tulo na minaw ko ninyo karon diri sa Buli-Bulihan, Gret Ranako, Ferolino family ang nag-Gret Ilne Ferolino. Salamat sa pagbasa basta RFM. Ayos. Okay. Jacob Iskelsana. God Eves Pastor, always watching here in Cebu City. Shout out lang ko family Provinciado. Jolita and Rosie Garcia and Ramilin Provinciado and Cresa and Ervin family Eliasar Amparado, shout out from Kapipinis. God bless you always. Salamat Ikson Jacob. Last Timoso Jujilina Brio. Taas imo ang message Ikson. Good evening ninyong diha. So shout out sa tanang members sa Jesus Christ Apostolic. Especially sa akong mga kaigsunan sa may Kandagbas Church. Naday ko dito. Og sa among kusgan nga mga pastor, mayong gabi og mayong gabi sa akong mga classmates sa Bais Norso na busy kayo og himo sa among mga lesson plan, pastor. Salamat sa pagbasa, pastor. Ang Ginoo magpanalangin ninyo diha. Watching here and Setio Kalatagan. Sige. So sa Kandagbas, naday lahing ko dito. Base. Jacob again, matad pa niya, Pastor, good evening, always watching here in Cebu City, shout out Raco family, Provinciado Salita. Okay, sige. Grace Lo Chavez sa Porto, mayong gabi ninyong tulo, Pastor. Mayong gabi po, Digsong Grace Lo, regards to ni Brother Eric diha. Tom Riz Labaka, praise the name of our God, Jesus Christ. Good evening, beloved Pastor and brothers. We are watching live from Kabkaban, Bindoy. God bless you, Pastor. Salamat ha. Labaka. Tinuod bago ni inyong mga apelyido, God. Nindot lang yung tani atong mga nagkuan ba, nagsunod sa itong programa, kan tinuod ngalan ninyo, gamita kay basig nagkita na tayo niya, wa mi kaila, kay sa Facebook lahi day inyo hangalan. Okay, napagod na. Napoy ngalan diring napagod na. Sama ni, nasubraan kaluto. So, gani, marag duda ta, ginamar, gani, mga fake account ba. So, ang original mo ibutang ninyo isa na, matod pa, napagod na. Ang yangalan, napagod na. Hello pagod. Hello po, good day. Wala na Tito Ray Blanco. Wala na ma-shout out. Said akin, watching from Kuwait. Wow. Okay, sige. Saon man niya, ikuha naman. Okay, salaray sa mga buhi si Sir Ray Blanco. Sige, ato lang yung mga pahisubok yun, no? Sa maong gidangatan sa to ang usas mga amigo nato. Joylen Moharis Salas, wow, nanadiri si Brad karon. Okay, madabay, good evening yung tulo, Pastor, watching here and Las Piñas City. Salamat sa mga pulong imong gipadayag karon ni ining kagabion na. O gret radi ko sa akong pamilya sa Negros, si Mama Erlinda, Papa John Reed, Dong Regjan og ni Dudong Janrel. Dudong din di pastor naman og sa akong mga apuhan, Lolo Carleto, Lola Linda, og sa family Kabilos, gretra po di ay ko ni Mama Jeline, og ni Inday Burley, og sa tanang mga kaigsunan. Thank you, Pastor, and God bless, more power. Salamat ha, regards sa dihan ni Brother and Sister Emily sa may Las Piñas, day na Jorlene. Salamat sa imong message. Brother John Pipito de Vero, taas sa mangyod ning sulat ni Brother John. Okay, ang atong oras, napakadagan sa message so na ito na dawat. Alas 7:55 na, napantay 5 minuto na hibilin. Okay, mayong gabi ninyo diha, Pastor. Salamat na po kayo sa mga mayong balaang
kayo sa maayong bala ang balita gikan sa atong buhi nga Dios, maayo gyud ang Ginoo sa atong Amen. kinabuhi bisan daghan tag pagkulang siya. Daghan tag sala sa matag adlaw nga tanan apan andam gihapon tang dawaton. Even if you suffer for righteous sake, you will be blessed. 1 Peter 3:4-10. Salamat sa message sa bersikulo igsoon. John pas, okay? Pastor, paki-great family Salcedo sa Mabato, family Antonio sa Lunoy, Bais, family De Vero sa Inapoy, family Evangelista sa Oringao, family Chabi sa Kauswagan, Manhuyod. Salamat kayo sa pagbasa. Basta RFM, ayos na ayos. More power RFM. God bless to your program, Pastor. Salamat, igsoong John Pepito De Vero. Jillian Istoconing Bailosas, amen. Praise God. Jillian Istoconing, amen. Jezabel Hersadores Bordo. Good evening ninyo diha, Pastor, listening here in Nursery Bantayan. Sige po, makita ta ninyo diha tanan og mapuhon ha kung may kakulian Amen. sa may Nursery Bantayan. Michelle Kabaybay Moreno, good evening, Pastor, watching live here in Barangay Samak. Mayong pagpaminaw, pagtanaw diha sa Barangay Samak. Amen. LG Rodriguez Cadiz, good evening ninyo mga brother Pakif Great Family Cadiz dari sa Aribasore. God bless you all. Amen. Sa Cadiz family, mayong gabi inyong tanan diha sa may Aribasore. John Paul Lorilan Caceres. Good evening, Pastor. Shout out sa family Caceres, Aurelian Mengito Babor og sa tanang naminaw og salamat sa pagbasa, watching live here in Section Nahulog. Jelen Estocuning, okay, salamat sa imong response. Praise it, Pastor. Sige. Okay. Sa kadagan sa atong mensahe. Kapit na day mahuman. Madaban ni Sister Praise Mora, amen, Pastor. Sister Mitchellen, mayong gabi ninyong tulo, Pastor, padayon sa pagpalanog sa pagpalapnag sa kamaturan. Amen. Muna itong desire, mga igsoon. Rainy Lee Muharis, good evening ninyo, Pastor. Good evening pod. Ronel Lebradelia, salamat sa imong emoji, igsoon. So, nakatong oras mga kaigsunan, diyan may pagsugod na mo pagtapos. Amen. Balikan natong liili diri sa ato ang linya basin do na pay uban diring mensahe. Amen. Si Pastora May no siya message, good evening Pastor, mas maayo ra jud nang muwali sa kamatuoran kay naa nata sa naghinapos sa panahon. Ato ora itama ang mali, dili ang mali maoy itama. Praise God, bless Pastor. Salamat ha sa tong usas mga pastora. Amen. Pastor Babor, sabtaran ng kay nga nadugang, Pastor, ako nga kasubo sa akong school mates, Ray Blanco, missing your program, Sarakarakan, condolence. Sa mga schoolmates ni sa Ray Blanco, si Pastora May, amen, padangat yun sa siyang kasagmuyo sa gidangatan, pero saon mao gito iyahang kapalaran. Murag katong kapalaran ni Esteban ba nga murag makiyunta nga di gyud agoy bagay unta anong buhaton, pero unsa mo may linyas kinabuhi ni Esteban. Amen. Ato lang i-comfort atong gugulingon nga matag-usa nato lahi-lahi og mga dalan, kung diing dapita mahimong pasangil aron kuhaon di tagikan sa laray sa mga kabuhi. Amen. So namay gingon sa Bible igsoon nga ang Dios maghimog mga pamaagi aron nga ang pagkahimulag dili pod mahimong walay rason. Dapat na gyud rason. Pero unfair usay ang rason igsoon kung kita mo ay mag-judge, pero ang Dios mo'y nahibalaw sa tanan. Amen. Atong oras alas 7:59 na gyud. Og mga igsoon, daghang kayong salamat sa inyong pagsubaybay at tangi ang atong programa sunod Huwebes kung magdungog pamantapuhon, kung walay mga kulian sa inyong mga song request, greetings, and of course ato ang Bible trivia ang usa ni adto murag na natoy 100 nga load. Pero dili tong maong pangutana akong ibalik. Na po'y lahing pangutana, pero ang usas mga pangutana 100 ang load. Amen nga madawat unya pohon. Praise God. Okay. Amen. So hangtod na lang sunod nga higayon maigsoon. Ang inyong makigsuonan karon. Praise God sa programa ang dal sa pagabalan, Pastor Babor. Rev General Maris. Pastor Arnel Cadosale.
dili mi pulan mga igsoon magdasig ninyo ha nga manubay ra gyud tas dalan sa pagkabalaan kay para ni sa atong kaugalingong kaluwa sa kabulahanan. Pero isalikway nato ni delikado, dili relihiyon, dili tao, ang atong isalikway kon dili ang atong Dios mga igsoon. Ang atong station manager atong ipasalamatan usab Sir Burley Ruiz, station manager Ma'am Linda, station CEO nato day na. Say mabaliktad na to. Yeah man, assistant station manager Sir Jeff Franz sa atong technical department head Sir Paul Ryan Ruiz Brothers, Dages and staff sa atong Subianan, Pikas Lawak, Sir Jeffrey Iran. Yeah man, hangtod na lang sa gayon. Ang Dios magapanalangin o magauban ka natong tanan. God bless us all. Good evening.